Bueno, daghang salamat, igsoong moderator, Brad Nante Gregorio sa International Church of Christ dinhi sa Baybay City. Akong pasalamat sad ngadto sa akong tinamud nga kaatbang nini mo ang diskusyon si Brad Silverio Introso og sa imong kauban diha sa Baybay Church of Christ. Og ako sang pasalamat o pagumusta sa ato makaigsuonan dinhi sa Baybay Leyte nga mitambong karon ining maong debate kon diskusyon. Dako ang akong kalipay nga gipahigayon kining maong panagbayloay sa mga nahuna ug baruganan. Kaya akong gilantaw nga pinaagi nini mudakong atong kasayuran sa baruganan sa matag-usa. Ang akong pagpabarug nining maong tema akong gitumong ngadto sa duha ka grupo sa mga tao. Ang una, ngadto sa akong makaigsuonan nga mga Katoliko aron mas mudakong atong kahibaw o paghatag og bilin nining maong kahimanan sa kaluwasan o pagsanto sa atong kalag nga gitukod og ibilin ni Kristo diha sa iyang simbahan. Sayod ako og mausay obserbasyon sa daghan, mapari man o malayko, nga daghan sa mga Katoliko ang bulinya sa pagpangalawat. Apan dili ingon na nakadaghan ang muduol sa pagkumpisal. Hinaot nga pinagi nining mong diskusyon, atong mapaladman ang atong kahibaw sa atong makiigsuonan nga mga Katoliko. Ikaduha nga to sa atong makiigsuonan nga nahimulag ka na to sa pagtuo. Ato silang gitawag nga maigsuon kay atong gihuna-huna o atong gidawat nga sila usab nakadawat sa balido nga bunyag, busan hilang bigit sila sa usa ka paagi sa misteryo sa Santa Iglesia. Pero ato silang gitawag usab nga nahimulag nga maigsuon tungod kay wa man sila magbaton sama kanato sa hingpit nga kamatuuran o kahimanan sa kaluwasan nga ato makaplagan diha sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung daghan sa mga Katoliko ang walay igong paghangup sa gahom sa pagbasaylo nga gihuptan sa ministro simbahan, daghan usab diha sa hutong sa tungkig suunan nga nahimulag kanato sa pagtuo ang misalikway o gula mudawat nga ang mga ministro sa simbahan nakadawat sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Nining mong debate mo ay akong tahas ang pagpamatuod pinasukad sa kasulatan nga ang mga pari sa Romanong Katoliko mong gihatagan sa atong Ginoong Hesukristo sa gahom sa pagpasaylo sa sala sa mga tao. Ang panudlo sa simbahang Katoliko labot sa sakramento sa pagkumpisal nagsukad sa atong pagtuog kahibaw nga ang usa ka tawo nga nakadawat sa paghugas sa iyang makasalaanan pinaagi sa sakramento sa bunyag nagpabilin gihapon nga gawas nun, nga mahiagong gihapon siya sa tintal sa yawa. Busa tungod niini ana ang posibilidad nga siya nga nahugasan o napasaylo na sa iyang makasalaanan, pinaagi sa sakramento sa bunyag, makahimo sa pagpakasala o kinidili lamang sa gagmay nga mga sala, kundili dunay higayon sa mga dagko nga ugbukat o grabe nga mga kasalaanan. Ang atong rason, ang atong kasinitian, o ang Diyos nung pagpadayag, pulos nagmatuod niini. Ako, mga akong kaatbang karon si Brad Silverio Introso o si bisan kinsa kanato dunay posibilidad alang sa tinuyo nga grabe nga kadautan. Kining maong kamatuuran gipahibawo kanato sa tungkidong si Kristo o mabasa kini nato dinha sa Ebanghelyo. Pananglit sa San Marcos Kapitulo 9:43. Si Jesus mingon busa ko nang usak mo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasa putla kini. Kay mas maayo pa kanimo nga mosulod kas kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap ka kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Ngadtos kalayo nga walay pagkapaw. Sa San Marcos Kapitulo 10:19, ang grabing kadautan gisgutan sa napu kasugo nga mo itubag ni Jesus ngadto sa batanong dato. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Si San Pablo sa makadaghan may pahimangno sa unang mga Kristohanon, batok sa mga dagkong sala nga mahimong makahipagawas kanila gikan sa gingharian sa langit. Niyatong mga Kristiyano dito sa Roma, basa nato sa Roma Kapitulo 8, versikulo 13, si San Pablo may pahimangno, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Ngadto sa mga Kristiyano dito sa Korinto, si San Pablo may sulat usab kanila, matod niya sa walay duha-duha na sayod kamo, ngang mga udotan dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Ayaw limbungin inyong kagulingon, kay mga tao nga makigilawason, o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw, o makikilawason sa si kalalaki o si kababae, o kawatan, o hakog, o mga palahubog, o malapason sa balaod, dili makasuod sa gingharian sa langit. 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 9, ngadto sa 10. Sayang suwat ngadto sa taga-Galacia, so samag hapon ini nga tono ang pagpahimangno ni San Pablo, nga kinahanglan nga sila maglikay sa dagko nga pagpakasa. Matod pa ni San Pablo, sayon kayong pag-ila sa buhat nga itong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kinidiha sa malaway, hugaw, hilas ng mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos,
ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa labas ng pangandoy, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang nagbuhat niini mga butanga walay dapit diha sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, mabasa kato nato sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Angay nga bantayan nga gisulatan ni San Pablo niini, dili mga pagano kundili mga binunyagan ang mga magtutuo. Mao kini hinungdan nga nung si Jesus nagtukod sa sakramentos pagkumpisal aron nga mga dagkong sala nga nahimo human sa bunyag makadawat sa kapasayloan. Sa akong pagpamatuod nga mga pari sa Romanong Katoliko may gatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao, wala na ko kini o dili ko kini ipasukad sa usal lamang o naginusara nga teksto sa balaang kasulatan. Kundili nga kini siya ang dili kalikayan nga sangputanan kon konklusyon nga atong sa atong pagtuki o pagtuon sa gipadayag kanato diha sa kasulatan. Ang akong pagpabarog wala na ko ipasukad sa usal lamang ka argumento kundili sa kadina sa lima ka mga argumento nga mao kining musunod. Una nga akong ipamatuod dinhi nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi og sila iyang gitugyanan sa iyang misyon og sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ikaduha nga si Kristo mibuot nga mong gahom sa pagpasaylo, dili kini siya mawa pagkamatay sa mga apostoles kun dili kini mapadayunon diha sa iyang simbahan. Ikatulo nga si Kristo mibuot nga mga apostoles mupili usab mga tawo nga musulod kanila diha sa ilang apostolikanhong ministeryo ug mapadayon sa ilang buluhaton ug kini pinaagi sa usa ka makita nga timaan nga mao ang pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pagkaobispo. Ikaupat nga ang mga pari ug mga obispo simbahan Katoliko mao ang lehitimo nga mga sumusunod sa mga apostoles nga masubay nato pinaagi na nang walay bugto nga kutay sa pagpandong sa mga kamot o pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pagkaobispo. Busa ang dili malikay nga konklusyon niya na mao nga ang mga pari o obispo simbahan Katoliko gisuluban usab ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo sa mga sama sa mga apostoles. May igsoon nga rekita ni atong unang punto nga akong giskutan. Nga wali ko na ko, nga ang unang punto din nga akong kadina sa mga argumento nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi o sila iyang gitugyanan sa misyon sa gahom o sa gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Kalabot ni ini maayong masairan nga ang unang misupak batok sa gahom sa pagpasaylo sa sala, nagikan kini siya sa mga eskriba sa mga magtutudlo sa balaod ng mga kaaway ni Kristo o gudili sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang si Jesus, miingon nga tos paralitiko, anak, gipasaylo na ang imo mga saha. Matod pa sa kasulatan, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingko dito o nakaingon sila sa ilang kagalingon, nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Diyos. Walay tao nga makapasaylo sa sala kundili ang Diyos lamang. Apan nasabot tayo ni Jesus nga ang ilang gihunauna, busa siya miingon kanila, nga nung naghunahuna man ka mong sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon bang ngadto sa paralitiko, ang imong salagi pasaylo na, o ang pag-ingon bangon, dadang imong gigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo, nga ang anak sa tao at dunay gahom, dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Ato gatong gikutlo sa San Marcos Kapitulo 2, versikulo 5, ngadto sa 10. Dinhi si Jesus mihimog milagro ang pagpakita nga siya dunay gahom sa pagpasaylo sa sala. O kini nga gahom gamiton dili lamang didto sa langit kundili din ni usab sa yuta. Kini nga gahom iyang gipaambit nga to ni Pedro og sa ubang mga apostoles. Mabasa nato sa San Mateo 16:19, San Mateo 18:18. Last 10 minutes. O ang dayag nga paghatag ni Kristo sa gahom pagkasaylog sala, iya kining gihimo human siya mabanhaw. Ang atong Ginoo mipakita siya ngadto sa iyang mga tinun-an sa mga apostoles nga nagatigo musuod sa lawak og miingon. Mainyo untang kalinaw. Ingon nga ako gipadaas amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og inyang gihuypan sila og ingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. San Juan Kapitulo 20:21 ngadto sa 23. Dinhi si Kristo may pahimugat sa labing yano nga mga pulong. Sa mga pulong sala, sa mga pulong gipasaylo, og sa mga pulong wala pasayloa. Ang unsa iyang gisulti pinagighulad pamuong dito sa San Mateo 16:19 o San Mateo 18:18, iya kining giklaro nga may aplikar ngadto kining paggapos sa paghubad ngadto sa mga kasalanan. Si Jesus may pasiuna sa paghatag sa gahom pinagi sa pagdeklarar ang misyon sa mga apostoles sama sa misyon
ngayong nadawat gikan samahan og kiniiyang gituman. Kay matod sa itong Ginoo, ingon nga akong ipadasamhan, ako usab nagpadala kaninyo. Karon walay duda nga si Jesus mianhi sa kalibutan aron paglumpag sa sala og daghang igayon nga siya mipasaylog mga sala sa mga tao. Pananglit sa Mateo 9:2-8, sa Lucas kapitulo 5:20. Busa ang pagpasaylo sa sala nalakip usab kini siya sa misyon sa mga apostoles. Si Jesus dili lamang kay mideklarar nga ang mga sala na pasaylo na, kundi siya mihimo gyud sa pagpasaylo sa mga sala. Busa ang mga apostoles gitagan sa gahom dili lamang aron pagmantala ngadto sa mga makasasa nga napasaylo ng iyang mga sala, kundi sa paghatag sa makasasala sa pasaylo. Mao kini siya ang libingyano nga ato masabtan sa mga pulong ni Kristo nga nag-ingon, kung ang sala sa mga tao inyong ipasaylo, kini na pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylua, wala usab kini mapasaylo. Karon nga rin kita sa ikaduhang puntos akong argumento. Nga si Kristo mibuot nga mong gahom sa pagpasaylog sala nga na iyang gitugyan nga to sa mga apostoles, nga dili kini siya muhunong pagkamatay sa katapusan ng apostol, kung dili usa kini ka mapadayunon nga katukuran kung institusyon suod sa iyang sibahan. Tinaw kayo gikan sa mga pulong ni Kristo nga mga apostoles naghupot sa gahom pagpasaylog mga sala. Apan ang maong gahom dili usa ka personal nga katungod nga mawara diha sa ilang kamatayon. Ang maong gahom gitugyan ngadto kanila diha sa ilang katungdanan isip mga panguho sa iglesia. Ubusa kini usa ka permanente nga katukunan, katukuran o institusyon diha sa sibahan. Dili minus ka mapadayunon sa misyon sa pagbunyag o sa misyon sa pagtudlo sa katawhan. Nga mo'y gimando sa ni Kristo sa imatinunan sa San Mateo 28:19-20, San Marcos Kapitulo 16:15-16. Si Kristo nasayod nga bisan nga sila nakadawat sa pagtuog sa bunyag, mahimo nga sa panahon sa mga apostoles, usaylo na niini, mahulog nga to sa sala, ubos ang nakinanglan sa pasaylo, aron maluwas. Busa dayag na lang, nga mo'y tuyo ni Kristo nga maunggahom sa pagpasaylog nga sala, mahipasagikan sa mga apostoles, ngadto sa ilang mga sumusunod, o nga kini gamiton samtang anaa pa'y makasasa diha sa iglesia o nga kini nagpasabot hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ikatulong punto sa akong argumento mao nga si Kristo mibuot nga mga apostoles mupili usab sila mga tao nga musunod kanila diha sa ilang apostolic kanhon nga ministeryo o ila kanang gihimo sa makita nga paagi, visible sign of the transmission of authority which the apostles received from Christ to their successors. O ila kining gihimo pinagi sa gitawag og pagpandong sa mga kamot nga atong gituhuan karon nga mao ang pag-ordinar ngadto sa pagkapari o pag-ordinar ngadto sa pagkaobispo. Mao nang diha sa balaan kasulatan atong namatud-an nga pinagi sa makita nga rito sa mga pag-ampo o pagpandong sa mga kamot ang mga apostoles nagpilig mga kaabag nga musunod kanila. Atong mabasa mahitungod sa unang mga diakono kadtong 7 ka tawo nga napuno sa Espiritu Santo og sa kaalam. Nga matod pag ipadala ngadto sa mga apostoles o ang mga apostoles nagpandong o nagampo kanila. Nagpandong kanila sa ilang mga gamot. Buhat Kapitulo 6:3-6. Sa dihang San Pablo o si Bernabe ipadala ngadto sa una nilang misyon. Last 5 minutes. Ang mga pangulo sa iglesia dito sa Antioquia, matod pa nagpuasa o nagampo o ipandungan nila sa ilang mga gamot si Bernabe o si Saulo o kunya gipalakaw sila. Buhat Kapitulo 13:3. Sa Buhat Kapitulo 14:23, ato sa mabasa, nga sa matag iglesia nagtudlo sila mga panguho, o guban sa pag-ampo pag-uasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo. Mao nang panahon sa apostolikanhong mga katuigan, dili sa bisan kinsa nga mubasa sa Biblia ang mahimong panguho, kung dili kinahanglan nga sila gipili o gipandungan sila makamot sa mga panguho nga naguna kanila. Mao na siya ang dayag nga pagpadayag nga atong makutlo gikan sa balaang kasulatan. Ngari ko sa ikaw-pat ka punto, nga mga pari mga obispo simbahang katoliko, maong lihiti mo nga mga susunod sa mga apostoles, nga masubay pinagi nilang walay bugto nga kutay sa pagpandog sa makamot kon ordinasyon. Mahitungod niya ang kasaysayan sa Kristyanidad nagmatuod, niya nang walay bugto nga kutay sa mga nahimong pangu sa simbahan pinagi sa pag-ordinar. Ang Iglesia Katolika, sayon nga makapakita, ang iyang mga pari obispo karon maong tumoy, niya nang nagpadayon kataas nga kutay sa mga tao nga nakadawat sa pagpandong sa mga kamot. Ang Iglesia Katolika sayon nga makapakita nga ang mga pare nga nagalagad sa iyang parokya lihiti mong ipandungan sa mga kamot sa usa ka obispo. Ang Iglesia Katolika sayon nga makapakita nga ang mga obispo nga nagalagad sa matag diocese lihiti mong ipandungan sa mga kamot sa laing obispo nga naguna kaniya
nga gipandungan usab sa lain pang nagunapang obispo atras sa mga panid sa kasaysayan. Usa kini kabutang nga walay tawo nga naa sa iyang maayong paminsar, ang Mulalis. Mao ka na magigsoon ang lima kadugukan. Baliko na ko nga akong pagbabarog, wa na ko ipasukad sa usa lamang ka teksto sa Biblia. Kundi li ako kini siyang gipasukad nga nang lima kakutay sa mga pangatarungan. Una nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita nga paagi o nga sila gitugyanan sa iyang misyon sa gahom o sa gahom sa pagpasaylog sala. Usa sa mahimo sa atong kaatbang nga malusno kining akong gibarugan mao nga kinahanglan iyang nigaron nga ang mga apostoles nakadawat gikan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylog sala. O kinahanglan hatagan kita niya sakto nga husay ni atong mga puong nga gisulti ni Kristo sa Juan kapitulo 20, 22 ngadto sa 23. Kun unsaon niya pag pasabot ang giingon ni Jesus ngadto sa mga apostoles, kun ang sala sa mga tao inyo gipasaylo, kini na pasaylo na. Kun ang ilang sala wala ninyo pasayloa, wala usab kini papasaylo. Kay mao kini siyang katulikong nga baruganan o katulikong nga pagtuo nga ni atong mga palunga dihatagan ni Kristo ang iyang mga apostoles sa gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao. Way gipinig kung kinsang tawhana, kay miingon si Jesus kang bisan kinsang sala, ug walay gipinig kung unsang matanga sa sala. Kay miingon si Jesus kun ang sala o kang bisan kinsang sala ang inyong napasaylo, napasaylo na. Kini mo ang gahom, usa ka gahom nga sama ug hukmanan. Ang pare di as kumpisalan mulingkod ingon nga maghukom, ug muaninaw siya sa kahimtang kun ang makasasala nga misugid siyang sala, angay bang hatagan sa Dios nung pasaylo o di. Ug ang ilang hukom aprubahan sa langit. Kay miingon si Jesus, kun ang inyong kun ang sala sa mga tao inyong ipasaylo, kini na pasaylo na. Kun ang ilang sala wala ninyo pasayloa, wala usab kini mapasaylo. Last 2 minutes. Ikaduhang punto agi pagsumada ni nga akong pagbabarog nga kadtong gahom nga nadawat sa mga apostoles gibuot ni Kristo nga dili kadto muhunong pagkamatay sa katapusan nga apostol. Kun dili kadto siya tungod kay gihatag ni Kristo kanila, dili alang sa ilang kaugalingon, kun dili alang sa mga makasasa nga nangita sa Dios nung pasaylo. Mao nang samtang dunay makasasa di sa simbahan, nga nangita og nakinhanglan sa Dios nung pasaylo, kinhanglan anaa kanang maong institusyon. Kinhanglan anaa ang maong gahom sa pagpasaylo sa mga saha. Og mga apostoles mipili sa mga sumusunod pinaagi sa sagrado nga pagorden. Pagpandong sa mga kamot, mao kana sing termino nga gigamit sa kasulatan. Pagpandong sa mga kamot nitong mga tawo nga ilang dipili ngadto sa sagrado nga ministeryo sa apostolikanhon nga misyon. O ang mga pare sa simbahang katoliko, makapakita sila nga sila giordinahan sa mga panguho nga naguna kanila o kanang pinandungay sa kamot, mapaatras ka na nato, balik sa panahon sa mga apostoles. Mao ka na siyang ebidensya kung kaligunan nga gitunol ka nato sa Iglesia Katolika. Nga nung minangaha siya sa pag-angkon, nga ang iyang mga pare karon dunay gahom sa pagpasaylog sala. Kay sama ang mga pare karon naa sa dakong kahoy ang simbahan. Ang mga pare karon maong salingsing pero mapsubay nilang ilang kagikan ngadto sa ugat, ngadto sa gamot. Nga walay bugto, nga kutay sa pagpandong sa mga kamot. So nagtuo ko nga dili lisod ang pagpabarog nining mong tima. Nga akong pamatud-an nga mga pare sa Iglesia Katolika o sa Romano Katoliko, dunay gahom nga nadawat ni Kristo sa pagpasaylog mga sala. Tingali nga itong igsoon, muingon siya nga ang mga apostoles na mga igyataga na ito, wa man diha ang mga paring Katoliko. Well, sa pagmando ni Kristo sa mga apostoles, panlakaw ka mo o bunyagi sila sa nga samahan sa anak Espiritu Santo, ang mga apostoles man sa iyang giingnan ito, niya nga nun ni Apil Montagron. Mao nang makita na to nga kanang pagwali, kanang pagbunyag, gibuot ni Kristo nga kana magpadayon o mausab ang gahom sa pagpasaylo. Gibuot ni Kristo nga kini magpadayon. Thanks up. Okay, so daghang salamat Brother Ramon Gitamundok sa imong pamahayag. O karon mga kaigsoonan, oras na nga dunay mga pangutana ang atong igsoon gikan sa negative side. Atong igsoon Brother Silverio Intruso from the Church of Christ. 10 minutes questions. Okay. Mayong hapon sa tanan. Mr. Gitamundok, nakasabot ka ba sa tema
nga imong gipamatud-an o nagpamatud ka kay wa ka makasabot. Tubag. Okay, tubag. Salamat kayo Brad no sa imong maayo nga pangutana. Kana imong pangutana mutan academic. Kay dili ko mubarog nining akong nining atong debate karon kung wa ko makasabot sa tema nga akong gibarugan. Okay. Tubag sa imong pangutana. Okay. Kay nakasabot ka man sa tema nga imong gipamatudan. Pangutana. Kanusa gihatagan ni Hesukristo o gahom ang mga pare sa pagpasaylog mga sala. Bueno, salamat kay Brad sa imong follow-up question. Kung kini, ang tubag na ng imong pangutana mauni, kung naminaw pa ka sa akong ipabarog kaganiha, di na nimo ang aking ipangutana. Kaya akong gipahayag kaganiha, ang akong pagpabarog din, hiwan ako ipasukad sa usa ka versikulos Biblia, kundi itong lima ka kadina, kung kutay sa mga argumento. So, katong ta ka mo specify sa imong pangutana? Ang akong pangutana, sumala sa tema nga imong gipamatudan. Matod nimo. Pamatudan ko nga ang pare sa Romano Katoliko gihatagan o gahom ni Hesukristo sa pagpasaylo sa mga sala. Pangutana, kanusa gihatagan ni Hesukristo ang mga pare o gahom aron sa pagpasaylo sa mga sala. Bueno, ako nang gitubag ang imong pangutana pero imo mangisubli ang pangutana, tubagon ta ka. Akong puna nang akong tubag aron ka makasabot, no? Ang akong pagbabarog mao nga una nga si Kristo mihatag sa mga apostoles gahom pagpasaylo. O gibuot ni Kristo ang kini magpadayon diha sa simbahan, ang mga apostoles mipili sa lang mga tawo nga musunod kanila diha sa ilang apostolikanhong ministeryo. Mabasa ka na nato dinha sa Bagong Tugon. O ang mga pare o ang mga obispo simbahan Katoliko makasubay sila sa ilang kagikan sa pinaagi na lang walay bugto nga kutay sa ordinasyon. Busa akong napruibahan ang buot na akong pamatudan. Mr. Gitamundok, wa manimo matubag ang akong pangutana. Mr. Moderator, I would like to ask my... Okay, pangutana, Mr. Silverio. Okay, pangutana. Matod nimo ang mga pare gihatagan o mga pare sa Romano Katoliko gihatagan o gahom ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala. Pangutana, pila ka pare ang gihatagan? Ang tubag niya na mao nga ang tanang pare nga liti mo nga giordinahan sa obispo, nakabato niya nang maong gahom. Oh. Pinaagi na nang walay bugto nga kutay sa ordinasyon. Okay. Nga mapabalik, mapaatras na to. Nga ang imo mga apostoles, ugikan sa mga apostoles, balik nga to ni Kristo. Sa ato pa, tanan. Sa imong tima, God, wa man imo butangig tanan. Mr. Moderator, I would like to raise an objection sa akong kaatbang, no? Udli ato ni tinamod nga, pahumanon sa kunyag tubag, di kaya akong interakon. Uman na to imong tubag? Wapa ko mahuman. Paluap na ni. Wapa ko mahuman sa akong tubag. Dili ko may makuod kung ano sa ako padayan, sa padayan tubag. Tubag. Kung dili, ako, pero natin limit ganiha. One minute sa gikausabutan ka ganiha. Sige, tubag, Brother Ramon. Natubag na. Oh, kung ano man di ay. Kunya ko lang kung isang tunga sa okay. Sunod na akong pangutana, Mr. Gitamonde, pila ka pare ang gihataga ni Kristo o kagahom? Pila ka pare sa Romano Katoliko? Pila ka buo? Ang akong tubag niya na, mao nga ang tanang pare nga liti mo nga nagadawat sa orden sa pagkapare na nahupot na namong gahom sa pagkasaylo mo. Na ito bag Brad Silverio sa imong maayo og nindot nga pangutana. Okay. Kining siya 12 ka mga bersikulo nga imong gigamit. Hain manggiyod ni ini. Mabasa nato nga ang pare sa Romano Katoliko gihataga ni Hesukristo og kagahom aron sa pagpasaylo sa mga sala. Hain ining bersikulo ha. 12 man ika bersikulo. Bueno, ang atong tubag niya na mao nga suma sa akong giingon. Nga ang akong pagbabarog wala na ako ipasukad sa usa lamang ka teksto sa balaang kasulatan. Kundi dili ako kini ipasukad ni atong kadina kun kutay sa mga pangaturungan nga dunay lima. O ganiha na minaw man ka imo ta tong gilista. Gilista na ko, wa koy nakita. Mao na ang gusto ko. Gusto ko. Mangutana, hain ining 12 ka bersikulo. Daghan man eh. Isaray ako ang gipangayo nimo. Hayan ining 12. Ang atong tubag na mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles ug mihatag nila sa gahom pagpasaylo. Juan kapitulo 20, 22 ngadto sa 23. Ang mga apostoles mipili sila mga sumusunod pinaagi sa pagpandong kanila sa mga kamot. Buhat kapitulo 14, 23, 1 Timoteo kapitulo 5, bersikulo 22, 1 Timoteo kapitulo 4, bersikulo 14. Ug ang mga pari simbang Katoliko makasubay nga sila pinandungan sa mga
sa pinaagi na ng ordin, makasubay sila. Balik sa panahon sa mga apostoles nga walay bugto. Busa mo na iproibang, nga doon na sila sumpay, dili pareha sa... Mr. Gitamundo, kwa ko mga tanas, apostoles, ang imong gipamatudan, pare, dili apostoles ang akong gipangutana. Pare, ang imong gipamatudan, wa ka magingon direho, nga ang mga apostoles, gihataga kagahom, ang imong gipirmahan, pamatudan ko, nga ang mga pare sa Romano Katoliko, pare, at tumakas apostoles. Say pangutana. Pangutana na ko, asa mabasa, nining 15, aduse ka bersikulo, nga ang pare mo gihatagan, tubagon magkunin mo anang wakong mutana mahitungod sa apostolis. Pare ang akong ipangutana, kay pare ang imong ipamatudan. Dili apostolis ang imong ipamatudan. Ang akong i-establish, mao nga mga pare, doon ay sumpay, doon ay sila ay kutay, doon ay dugtong at doon sa mga apostolis. Busa ka na yung pangutana mga pare, kinanglan nga ito ginang isumpay sa mga apostolis. Kay og dili isumpay sa mga apostolis, walay gahom. Kung doon ay pare din sa parukya nga dili ordinado sa pagkapare, aw natural, wala siya gahom. Pero kung ordinado siya, niya doon na may walay bugtong ako tayo sa ordinasyon, nan doon na siya gahom. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Asa mabasa nga ang mga pare nakadugtong sa kutay sa mga apostolis? Ako lang kang gisunod-sunod. Sunod-sunod ron magyo ka na ako karon. Ang atong tubag niya na, maong ang iglesia gitawag o gingharian sa mga pare. Si San Pablo sa Roma 15:16, may angkon nga siya pare. Ingon siya sa akong pag-alagad sa mga diliudiyo, nagadagad ako kanila ingon nga pare. Nya kini mga pare kaniadto sa panahon sa mga apostles, nag-ordinar sila mga pare, isa mga obispo, nga musunod kanila. Mo itong teksto nga pong gikutlo ganiya sa 1 Timoteo 4:14, 1 Timoteo 5:22. Kunya, kung makaproyba ka nga kining pare din sa itong parukya, wala siya ordinahe, may katarungan kang munigar nga siya doon ay gahom. Ang akong pangutana, asa mabasa nga mga apostles nag-orden rog mga pare? Ang atong tubag niya na, mabasa na to sa Tito Kapitulo 1, versikulo 5. Okay. San Pablo nga, gipili okay. Ko ikaw or magtudlo kag mga pare okay. Sa mataglungsod. Atong basahon, o yun ba mo? Nga atong basahon, nga naaba ang pare sumala sa balaan ng kasulatan. Atong basahon, o yun ka? Nga akong basahon, kanang imong pagbasa, ikaw may naghatag sa versikulo. Maong pagpangutana, dili pagbasa-basa, pangutana sa... Naghatag kag bersikulo. Naghatag kag bersikulo. Naghatag kag dili ini mo ipabasa. No, ang imong role karon Brad Silverio mo ang pagpangutana. Gipangutana ka, naghatag kag bersikulo. Uyon ka ba nga ako na basahon? Kanang imong gihatag nga bersikulo. Nganu mo basa maka imong katulog oh, pagpangutana? So dili ka mo uyon nga akong basahon. Ako nang gibasa ganiya. Uno Tito Kapitulo 1 bersikulo 5. Mabasa na to nga tungod ni ini butanga. Ganiha. Paminaw sa ayo. Ulagi. Ulagi. Sige. Tungod ni ining nining butanga, gibilin ko ikaw sa Krita. Aron imong tuliron ang mga magmakulang, ngayong butangan, ang tagsatag sa kasyudad, ug mga pare, na ay mabasa. Sunod nga pangutana, Brad. Okay, padayon. Di po ko nimo pabasahon, anang imong gibasa? Ako nang gibasa. Ako basahon. Ang iwang moderator, ayaw ako. Oh, okay. Musugot ka, akong basahon? Musugot ka, okay. Ako ay... Basahon ako. Sumala pa sa imong gihatag nga bersikulo. Sa Tito, ato ni basahon. Mr. Moderator, sa di pa niya basahon, kay may uyon ka man nga iyang basahon. No? Di, kaganihan nagbasahay mga gunta. Nga, ang iyang katungod ka rin mga pagpungutana. Pero akong pahinumduman ng atong iksoon, pabasahon taga, kay may uyon mga moderator. No? Pero atong hinumduman ng usos sa mga lagda, atong gidawat ang Biblia. Dili lamang ka ng imong gikuptan, kundili kinanglan dawaton sa nimo kining akuha. Okay, basahon ako. Okay. Basahon ako. Ang title, kinsa ang angay sa katungdanan sa pagka-ansyano o pagka-obispo? Atong gisgutan, last pare. Seconds. Okay. Gibilin ko ikaw sa Krita sa inungdan nga maukini. Aron sa paghulip sa kakulangan o pagtudlog mga ansyano sa batag o sa kalungsod, sumala sa gitugon ko kanimo. Nga ang maong tao, kinahanglan, dilip, masaway. Banas o sa lamang kaasawa, kinsa mga anak magtotoo. Og dili arang kabutangan sa sumbong sa pagka mapatuyangon sa pagka masupilon kay ang obispo ingon nga pinialan okay, sa Dios time na okay palakpakan na tog balik ato mga debaters medyo nag-anam na gyud og ka-training ang ato okay so karon mga kaigsoonan nahuman naman ang pag-cross examine sa atong igsuon Brother Silverio ngadto kang Brother Ramon ang panahon na pud karon pag
guba sa gipabarog ni Brother Ramon o kining paguba katungod pod sa atong igsuon Brother Silverio nga nagrepresentar sa Church of Christ. Okay. Okay. Daghang kaayong salamat atong moderator, atong tinahod nga moderator. And then sa akong gatbang si Mr. Ramon Gitamundok, sa atong mga membro sa Church of Christ dinhi sa Baybay City. Maingam na usab sa mga sakop sa Roman Catholic Church diin anaa pagihapon ni anang dulum ugway kahayag nga pagtulunan. Okay. Sumala sa mga bersikulo nga gigamit ni Mr. Ramon Gitamundok akong katungod ang pagnigar niini. Tan-aon ako kining iyahang mga bersikulo nga iyahang gigamit. Kun ania ba dinhi kining gipamatud-an niya sa tema. Akong pagabasahon ang tema nga iyahang gipamatud-an. Matud pa niya. Pamatud-an ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao ang gihatagan o gahom ni Kristo sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao sumala sa Biblia. Muna iyahang gipamatud-an. Sa dinhang ako siyang gipangutana, Mr. Gitamundok, nakasabot ka ba sa tema nga imong gipamatud-an o nagpamatuod ka kay wa ka kasabot? Ingon siya, nakasabot siya sa tema nga iyang gipamatud-an. Tan-aw nato ang mga bersikulo nga iyahang gigamit. Kun ani abadinhi nato makita kining iyahang giingon nga iyahang pamatud-an. Akong giagwanta, giantos, pagsunod o record ang mga bersikulo nga iyang gihatag. Ako ning tan-aon kay nagpamatuod siya. Sige lang siyang gatanaw siya ang kudigo, way basa-basag Biblia. Tanawon kuno nato. Kung kining iyahang gipamatud-an, aniya ba niining bersikulo nga iyahang gipanghatag kanato? Dine sa Marcos, Kapitulo 9, iyahang gihatag, sumala sa bersikulo 43, matod pa din he. O kon ang imong usa ka kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla kini kay maayo pa alang kanimo nga magasulod sa kinabuhi bisan pungkol kay sa may duha ikaw ka mga kamot apan igabanlod ka ngadto sa impyerno sa kalayo nga dili arang mapalong. Nagkadungog mo na ipari ani, wala. Wala! Ingon siya, nakasabot siya sa tema nga iyang gipamatud-an. Pero naggamit og mga bersikulo nga wa niya masabti. Mga kigalaan, mga kaigsuonan, bantay mo lipat-lipat. Ha? Kinahanglan nga magbantay mo sa lipat-lipat. Nagpamatud, unya wa'y bersikulo ang gihatag. Ang bersikulo na iyang gibasa, wa man muhaom sa tema nga iyang gipamatud-an. Akong gipangutanag, nakasabot ba sa tema nga iyang gipamatud-an? Ingon siya, unya wa di ay. Ha? Kay kun ingon bang akong gatbang nga wa siya makasabot, dili na nako siya kuti-kutihon pag-ayo. Pero ingon siya, nakasabot siya. Pero ang bersikulo, mga kaigalaan o mga kaigsunan, wa ni makisgot nga pare makapasaylog mga sala. Balik-balik ka, ragun ninyo nagbasa. Pangutanaan ninyo nag-ayo. Kining si Mr. Ramon Gitamundok. Ugi unsa niya pagsabot kining bersikulo nga iyang gibasa. Okay? Anhita sa ikaduhang bersikulo nga iyang gigamit. Abi siguro niya og nagduka ko karong orasaha.
Unang gagamit-gamit siya ining mga bersikulo nga panglipat mga kigilaan o mga kaigsuunan. Mr. Moderator, na ako'y raise ng objection. No? Kanilig ko ay bang igamit sa itong higala ng Brad Silverio. Mm-hmm. Kanabang maingon siya nga lipat. Mm-hmm. Oh, panglipat. Biblical na. Kanapulong Brad, lipat. Di, pero imo nang itumong na ako, ang nasa itong rule, no personal attack. Okay. Please abide by our rules. Okay. Biblical ng pulong lipat mga kigalaan o mga kaigsunan. Biblical na siya. Okay. Marcos 10, versikulo 19. Atong pagabasahon. Matod pa din, he. Nahibalo ikaw sa mga sugo. Ayaw pagbuno. Ayaw pagpanapaw. Ayaw pagpangawat. Ayaw pagsaksig bakak. Ayaw pagpanikas. Tumahod ka sa imong amahan o inahan. Waman mag-ingon dirig pari ning giingnan. Tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. Dili man pari ang giingnan din, he. Dayon wa mampod ni maghisgot nga gihatagan og kagahom ang pari sa pagpasaylo og mga sala. Bitaw ni nga ako siyang gipangutan na primero nakasabot ba ingon siyang nakasabot. Okay, sunod nga mga bersikulo nga iyahang gihatag ato ning sunod sunoron aron nga makita gyud sa kadaghanan mga kaigalaan ug mga kaigsuunan kun unsa ka matinuoron ang iyang pagpanubag sa akong mga pangutana. Okay, matod pa niya dinhi sa Roma ato ning tan-aon basin og nakabasa siya nga ang pari sa Romano Katoliko gihatagan og kagahom. Tan-aon kuno nato kun tinuod batong iyahang giingon nga nasabta niya ang tema nga iyang gipamatud-an. Roma kapitulo 8 bersikulo 13 tan-aw nato. Kay mamatay kamo kon magkinabuhi kamo oyon sa unod. Apan mabuhi kamo kon pinaagi sa Espiritu inyong patyon ang mga binuhatan sa lawas. Wa man gihapon ni naghisgot nga ang pari gihatagan og kagahom. Wa gyud ni maghisgot nga ang pari sa Romano Katoliko gihatagan og kagahom aron sa pagpasaylo sa atong mga sala. Naglibog man ko ini mga bersikulo nga iyahang gipanggamit. Nagpalayo, nag-anam og kalayo, hantod na himulag na lang yun si estima. Ngayahang ipamatudaan. Ubay-ubay raman yung mga bersikulo, ha? Okay? Ato lang pailuban sa pagbasa kining mga teksto nga iyahang ipanghatag. Natingala gani ko, nagsigi siya panghatag, pero ay basa-basag Biblia. Ingon siya sa iyang tema, haratong tema, pamatudaan ko nga mga pare sa Romano Katoliko gihatagan og kagahom ni Hesus Kristo alang sa pagpasaylo sa mga sala sumala sa mabasa sa Biblia. Nya wala gyud niya basaha last 10 minutes kita ba mo ang iyahang gibasa ingon siya sumala sa mabasa unya wa di ay basaha. Mayon tag ni ingon siya pamatudan ko nga mga pare sa Romano Katoliko gihatagan o kagahom ni Hesus Kristo sumala sa walay basa-basa sa Biblia. Napildi na unta ko kay sumala mas way basa-basa. Ang iyang giingon, sumala sa mabasa. Unya siya mismo, wag yun mo basa. Nagsigil ang panghatag o mga teksto. Mauday hinungdan, ngawa niya basaha. Kay ang iyang tema, di ka ba matudaan sa mga bersikulo nga iyang gigamit. Okay? So padayon ta, kay ubay-ubay parbagyod ni. Unya, tingali na analang tayo 10 minutes karon. Isa-isa ho na ako ni. Basin og inig-abot diris unahan, magkakita na ko din higbersikulo nga ang pari, gihatagan og kagahom sa pagpasaylo sa mga sala. Anhion ko no nato kining sulat ni Apostol Pablo. Ngadto sa taga
Korinto, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Okay? Naunang Korinto, Kapitulo 6, dinhi sa iyang versikulo 9 ug 10, ato gid ni siyang sunod-sunoron. Aron makita gid nato kon unsa katinuod kining wa niya mapamatud-i. Okay. Versikulo 9, nagaingon dinhi mga igsuon. Sumala pa sa versikulo nga iyahang gihatag. 9, nagaingon. Nasayod ba kamo? Kadali lang kay medyo natuluan ang atong mata sa singot. Okay. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Gihingna ni Apostol Pablo kadtong membro sa kang Kristo nga iglesia nga tuas Korinto. Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason o mga tigsimba sa mga Dios-Dios. Unsan ang Dios-Dios? Kanang dili tinuod nga Dios, mao na Dios-Dios. Parihanas tarak-tarak, dili tinuod nga trak. Parihanas balay-balay, dili tinuod nga balay. Mao kana ang Dios-Dios, dili tinuod nga Dios. Okay, nagingon. O mga tigsimbag mga Dios-Dios, kanang di ba tinuod? O mga mananapaw, o mga bayot. Okay. O mga kawatan, o mga tigpasipala, o mga palahubog, o mga asar may tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Naghiskot manis binuhatan mga igsuon. Wa mani maghiskot dinhi nga ang pari gihatagag kagahom aron sa pagpasaylog mga sala. Lahi man. Lahi ang tema nga iyang gipamatudan. Lahi pod ang mga bersikulo nga iyang gipanggamit. Asa mangyud kani nato makita dinhi? Naglibog naman ko aning iyang gipamatudan. Aber, sundon ko no nato ning Galacia. Basig na adinhi. Okay. Tanaw nato ning taga Galacia. Kun mahaom na bagyod nang iyang gipamatudan. Tanaw nato. Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19 o 21. May untag na ana. Aron nga mapildi nako dining akong kaatbang kay ako ra bagin ning gisupak. Okay, Galacia 5:19-21. May untag na ana nida aron mahumaning debate kay giigang nako. Okay, matod pa din eh 19. Og dayag kayo ang mga buhat sa unod. Last 5 minutes. O sige lang. Nga mao kini. Pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag. Mga Dios-Dios, kanang gihapon di tinuod. Muro ba na gisimba sa mga katawhan? Kanang dili tinuod. Okay, sunod. Ahanan eh. Pagpanglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkel, pangabugho, kapungot, iayahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahak-hak, o mga butang, nga maingon-ingon ni ini, pasidaan ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto. Nga mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Wa man gihapon ni magingon din nga ang pari gihataga gahom ni Hesukristo aron sa pagpasaylog mga sala. Asa man kagay tinuod niining mga bersikulo ha? Aron unta di ta malangan og sunod og basa mo nang ako siyang gipangutana sa 12 ka teksto nga imong gihatag. Hain ani ang tinuod natong mabasa nga naa din ha nga ang pari gihataga ni Kristo bersikulo ay bersikulo gahom. Ha? Ingon siya, kung naminaw ko noko, naminaw biya ko, pero wamang yung ko'y nadunggan, abi siguro niya gawa ko ga-record. Ga-record ko, mga kaigalaan, mga kaigsuunan. So, mister,
gitamundok, suri kayo ano yung mga bersikulong imong gipanghatag. Balikan ko no, ha? Ari ko no ta sa pamaning mga bersikulo din, he? Tanaw na to ni Marcos 2. Basig mo na ni Marcos 2. Taas-taas na ba ni bersikulo, ha? Kiniabot man ni sa bersikulo 10. Tanaw na to, basig na nay pari ani. Mas maayo pa tong mga ginikanan. Ilang anak masamad, muhilak ilang anak, ingnon pa dong ay hilak kay mugawas ang pari. Ha? Pastilan. Pero sa mga bersikulo iyang ipamatud-an, wa man gyud pari akong nakita ani. Ha? Sige, basahon ako. Marcos 2:5-10. Betan aw na tog nana ba dire? Mahintag na ana aron dita malangan. Og sa pagkakita ni Hesus sa ilang pagsalig, siya mingon sa paralitiko. Uy! Paralitiko man. Sangay-sangay ramang good ning pare og paralitiko. Pare, paralitiko. Sangay-sangay. Ako nakita dire. Paralitiko man eh. Dili man ni pare. Ay basig pare nga paralitiko. Ah, ato kanong ipadayon. Ha? Atong ipadayon. Basig pare ni nga paralitiko. Manukad yung kugmayo. Og sa pagkakita ni Hesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko. Anak, ang imong sala gipasaylo na. Uy! Si Hesus ay nagpasaylo! Dili pare! Ha? Si Hesus ang nagpasaylo. Dili pari. Kinsang sala nga gipasaylo sa paralitiko. Dili pod sa pari. Ha? Naon sa man eh. At tanaw na to, basig matarong ni Dris unahan. Kaya maning giabot, bersikulo 10. Last 2 minutes. Ay, sige lang. Oh, dihay pipila sa mga iskriba. Oh, iskriba. Ha? O saan ang iskriba? Teachers of the law. Munang iskriba. Sa panahon ni Moses, walay pare. Sa katoliko ane, ano man, katubag ni Kristo, Jewish religion, dili Roman Catholic religion. Ha? Sagal man tao ni akong katbang gamit-gamit ining balahod man is Jewish. Ha? Wala pa'y pares katoliko ane, mga kigalaan, mga kaigsunan. Okay? Og diha ipipila sa mga iskriba nga na naglingkod, og diha, diha sa ilang kasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon. Nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini kapasipala? Kay kinsa ba'y makapasaylo mga sala kundili ang Diyos ra? Uy! Ang Diyos ra makapasaylo ang sala! Dili ang pari! Nganong yan ang gigamit? Ay, nagkabuking-buking lang yun hinoon eh! Ha? Naon sa sila ra? Si Arage, kasugilo, silang sayo. Nagkabuking-buking? Diyos ra makapasaylo ang sala! Sumala sa akong gibasa din he. Ayaw biya ko nyo pasumangin liha. Mangutaan naman yan na siya na ako. Iahaday ko pasumangin lan. Uy, igor ako gabasa. Parihas tang duha. Igor tang gabasa. Ha? Mangutaan naman yan na siya na ako. Timanay ragod na. Ha? Timanay na ninyo ha? Kining bersikulo ha? Di ba iya akong pangutaan noon ani? Oh, kabalo ko. Nga iya akong pangutaan noon. So na, mga kigalaan o mga kaigsunan. Nag-ingon din, hey, why a Diyos na makapasailog sala? Unsa man ang pare? Diyos na! Okay, time's up. Alagi. Okay, so, dagang salamat. Atong isoon, Brother Silverio, gikan sa Church of Christ. Pero ato lang klarohon, ha, para niya itong mga bago pang niabot, dili ni Church of Christ, nga Iglesia ni Kristo, nga ginumala ni Felix Manalo. Arita ta karon sa cross-examination, okay? Gikan sa affirmative side from the Roman Catholic. Pagatubagon kini sa itong Igsoon Silverio, sulod sa napulo kaminoto. Starts. Salamat, Igsoon Moderator. Brad Silverio, ang una kong pangutana, akong ipasukad na itong katapusang punto nga imong gisgutan. Sa pag-ingon nga, sa imong pagbasa sa kasulatan nga nag-ingon, ang Diyos lamang mo'y makapasaylog sala, ang akong pangutana, kanang pagkasultiha, huna-huna ba na ni Kristo o huna-huna sa mga iskriba nga kaaway ni Kristo? Sumala sa akong gibasa, muna'y akong nabasa. Ikaw, ang sama si mong huna-huna? Akong balikon akong pangutana. Akanang pag-ingon nga ang Diyos lamang mo ay makapasaylog sala, nga mabasa na to sa Marcos Kapitulo 2. Kanang huna-una, iya ba na ni Kristo o iya sa mga iskriba
nga kaaway ni Kristo. Tubagang pangutana. O tubagong ta ka. Sumala sa mabasa. Sumala sa akong gibasa, dili ako, gisunod lang nako ang mabasa. Muna'y akong nabasa. Sunod pangutana, suma sa imong nabasa, kinsa may nagsulti na si Kristo o ang mga iskriba nga kaaway ni Kristo? Ang mga batid sa balaod, ang misulti. Salamat kayo sa imong tubag sa akong pangutana. Mm. Sunod na akong pangutana, kay miuyon ka man, nga ka na di ay ang mga iskriba di ay, nga mga kaaway ni Kristo mo ay nagsulti na na. So muuyon ka karon, nga ka na siya ang pagkasulti, hadili ka na huna-huna ni Kristo. Sumala sa mabasa, sa maong teksto, ang mga Hudiyo nagpamatuod nga si Kristo kay nakapasaylog sala, si Kristo Dios. Kay nagingon sila, Dios ra makapasaylog sala, ug si Kristo nakapasaylo sa sala. Salamat kayo, Brad Silverio. Sunod na akong pangutana. Way sa payan. Sa imong pagpangutana kanako kaganiha, nga duna ang mga apostol nagpili ba sila mga pare? Buot ba nimong ipasabot nga imong ginigar nga mga pare, ang mga apostoles nagpilig mga pare? Wa man ta maghisgot nga ang pare, apostoles nagpili og pare. Ang imong gipamatudan, si Jesus naghatag og kagahom sa pare. Muna akong gisupak. Ang akong pangutana mao nga nangutana man kanako ganiha, nga doon na ba'y mabasa, Brad Mon, nga mga apostoles nagpilig mga pare? Buot ba namong sabton karon nga niatong imong pagpangutana, nga imong ginigar, nga mga apostoles nagpili og mga pare? Tubaga ka na, matubag ka nag-uudili. Ako nang ginigar, kay matod pa nimo, pare ang gihataga kagahom. Nga nung ato naman bukas, apostoles? Gi-question ta ka, kay di man namo imong gipamatudan ng apostoles, pare may imong giingon. Okay, salamat kayo sa imong tubag. Way sa payan gihapon. Kay imo mang ginigar nga ang mga apostoles nagtudlog mga pare. Diha sa unot sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5. Nga matod pa ni San Pablo nga tungod ni ining butanga gipili ko ikaw sa Krita. Aron imong tuliro ang mga nagmakulang ug imong butangan ang tagsa-tagsa ka syudad ug mga pare. Doon naman tayo nabasa karon sa Biblia nga ang mga apostoles nagtudlo dai mga pare. Ang akong pangutana, magpadayon gihapon kana nang imong pagpatuo sa mga tao nga mga apostoles wa magtudlo mga pare? Kung mabasa ko sa akong Biblia nga dili pare. Akong follow-up question. Mm. Dili ba suma sa regla sa atong gitamdan nga mga balaod? Mm. Nga dili lang kanang imong Biblia mo gamiton kun dili hasta kining ako ah. Dili pod kay kanang imo kun dili hasta pod ning ako ah. Binasahay ta. Mo man na. Binasahay ta. Di man kay kanarang imo ang Biblia gamiton, hasta mapuning ako ah. Wa man gani ka mo gamit gani nag Biblia, karon lang ka ni gamit. Kay gidawat man nimo ang Biblia nga ako sang gigamit. Mm. Ako mang nabasa suma sa Biblia nga akong gidaa karon. Mm. Nga ang mga apostoles nagtudlog mga pare, balik ko na akong pangutana. Magpadayon gihapon kana nang magpatuo sa mga tawo nga ang mga apostoles wa magtudlog mga pare. Nay tubag. Ay sa pagpak, tubag pagani ko. Nay tubag. Imo ba pong dawaton ang akong nabasa sa akong Biblia? Brad Silverio, ang imong katungod karon mo ang pagtubag, di kay pagpagpahana. Oh, naunsa, kondisyon man ang imo nga, ako bandawaton, kondisyonan po kalako, kung imo bandawaton, hayahay kay ka, ikaw rin mga kondisyon. Mr. Moderator, akong ikuan, kinahalan mo subay tas rules. Ang akong katungod karon pag cross-examine ni Brad Silverio, ang iyang katungod mo ang pagtubag. Okay. Di kay iya pong tubag, kung so Mr. Silverio, tubag ako no ang iyang okay. Pangutana. Ay sa ha? Doon ay kanta nga nagingon, the answer of the question is question. Kanang imuhang pangutana kay kondisyon mana moyon ba po ka imong supako ni akong gibasa o dili kondisyon ay ta kay parehas man ta nay gi kasabutan naon sa imong huna-huna ha biyaan ta nang putuha ah lagi lagi balik-balik naman ah lagi sige padayon sa pangutana padayon imong gi sundan ang mga teksto nga akong gikutlo sa akong pagbabarog nanglitan imong gisundan ang San Marcos kapitulo 9:43 nya imong gipatuong gi-explicar ngadto sa katawhan nga wa may pare diha ang akong pangutana ingon ini. Mm. Sa akong pagkutlo sa San Marcos kapitulo 9:43. Ako ba na siyang gigamit pag matuod nga dunay pare o pag matuod nga si Kristo nagpasidaan kanato sa dagko nga pagpakasa? Ay sa tema man na nimong gipirmahan do pamatudaan ko so kutob sa bersikulo nga imong gigamit mo na imong gamiton pag pamatud sa imong tema nga pamatudaan ko nga ang pare, mabasahon na to, pamatudan ko nga ang pare sa Romano Katoliko mao ang gihatagan o gahom ni Hesus Kristo sa pagpasaylo sa mga sala. Imo man ang gigamit ng bersikulo, ako kang gipangutana, kay mo man imo ang gipamatudan. Ang sunod na kong pangutana mo, kini. Sige po, ipa. Imo ba yung uyunan o imong supakon nga si Kristo?
dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sa sumasa sa atong mabasa sa San Marcos kapitulo 2 versikulo 10. Wala wala stima, imong giyon ka ang pari man. Nausa man ka, ngano mabot man kang Kristo? Ang imong gibamatudan ang pari gihatagan og kagahom, ngano mabot man kang Kristo? Ayahay kay ka, imo kung basupakon ni Kristo aron latiguhon ko ang akong gisupakan kay ningon ka pamatudan ko ngang pari gihatagan og kagahom ni Jesus Kristo sa pagpasaylog mga sala. Mr. Moderator, dun ako'y tabangi. Okay, patagad ni mong objection, no? Okay, kinahanglan nga ang tubag, responsive yun sa pangutana. Oo. Nangutana, mangko mahitungod ni Kristo. Dili man ako imong gipamatud-an. Brad Silverio. Nangutana, ang akong pangutana, nga imo bang uyunan o imong supakon? Nga si Kristo naghupot sa gahom, dinhi sa yuta, sa pagpasaylog sala. Dili man mo atong gitima. Kung gusto ka, magbuhat tag tima utro. Lahi man na, wa man ka, noon sa man ka, uy, wa man ka musakay ang imuhang mga bersikulo, tudluanan pa man eh. Ato basahon pagbalik ang tima, pamatudan ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao ang gihatagan o gahom ni Jesu Kristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. No, mo na ayaw bay lua. So mo na nagsupad ta ni Kristo. Kasi Kristo may naghatag sa gahom. So mo nang balido nga akong pangutana, akong isustain ang akong question. And I would like to rule out nga akong si Brad Silverio patubagon ba ni Audi. Aron ka padayon ta. Sige. Dili na lagi na maong tima nga akong isupak. Nga nung mangutan naman ka ng was tima? Nung sa maka, hoy, tuloy lang imong igsuon. Nung sa, nga nung muna imong ipatubang. Mr. Moderator, I am asking ang tima diri mahitungod sa pari. Mahitungod sa pari? Nga. Jesus, we. So, what's the decision of the moderator? Base sa tima. Oh. Base sa tima. Na ako'y standing nga question nga to ni Brad Silverio, Mr. Moderator. Nga nangutana ko niya kung sige, si Kristo. Sige, balik ang imong pangutana kaya ato ipa komentaryuhan sa tingso. Uyunan ba niya iyang supakon nga si Kristo naghupot din ni sa yuta sa gahom sa pagpasaylog sala. Sumaa sa mabasa na to San Marcos Kapitulo 2, versikulo 5 nga to sa Jesus. Muna yung akong pangutana niya. Pero miingon man siya nga out of topic, no? Muna na nga ikog ruling sa moderator. Kung tinuray ba yun nga out of topic, kaya para na ako, it is still within the topic. Kaya nga kung pagmatuod, si Kristo naghatag man. So kinala, magsukad ta ni Kristo. Kaya kung si Kristo ay gahom, kung saan man niya paghatag sa waniya. Tubaga, Mr. Silverio. Ang ialagay ang pangutana, wala sa tema nga akong gipirmahan. Nga nung atuman ko niya pa, i-direct kang Jesus Christ, nga dili man na may among kasabutan, nga among dibatihan. Noong sa, pari ra, tuduanan pa man eh. Pari ra ng atong hisgutan, mabot ka, lain na po nga. Oh. Mr. Moderator, ang atong kaatbang, wagi hapon mo, nagnumili gihapon sa pagtubag sa akong yano raon tanga pangutana. Mauna tayo yung tubag, ato respetuhan ang yung tubag. Mauna. Okay, so I will yield to the moderator. Padayong ta sa line. Diha sa Juan Kapitulo 20, versikulo 21, nga niingon si Kristo nga, maingon nga kong ibada sa mahan ako sab nagpadala kaninyo. Kung ang sala sa mga tao inyong ipasaylo, kini pasaylo na. Kung ang ilang sala wala ninyo pasaylo, wala usab kini mapasaylo. Dili ba, ang ako pangutana, dili ba nga niining pagkapulunga, klaro man, nga ang mga apostoles gihataga ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo? Tubag. There, tubag na ko. Pare ba nang giingnan din ha? Pare ba nang giingnan? Pare mangguna nga itong gidibatihan? Kung walang ka mag-specific, anang imong tema nga pare, nung saman ka, ang atong tema specific, mabitaw, gipangutana ka ganina, nakasabot ba ka sa imong gipirmahan, ingkago. Okay, time na. Okay, so, nabati na to ang mga mainit nga mga pangutana, gikan sa atong igsuon, from the affirmative speaker. So, sa atong pagpadayon karon, ang sunod nga mo pabarog karon, sunod nga mo pamatuod, of course, ang atong affirmative speaker. Please welcome Brother Ramon. Bueno, salamat kayo, moderator. Sa imong paghatag ka na ako nini ikadawang igayon sa pagpabarog nini ng mong tema. May igsoon, ato palang bagong nadungog ang mga tubag ni Brother Silverio sa ako untang yanor nga mga pangutana. Pero atong mabantayan nga sa matag igayon nga mga pangutana ko niya, kanunay siyang mulihay o diligid siyang mutubag sa akong pangutana. Sanglit nga kining mong pangutana, importante alang ka na to. Kay napasubay makini siya sa akong premise. Nangutana ko dili sa tema kung dili pinasukad sa akong mga premise. Akong gipangutana nga itong isuon, nga kung diha sa San Marcos Kapitulo 2, versikulo 5 nga ito sa 10, nga iwi abang uyunan o iyang supakon, nga si Kristo dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala.
Ang atong igsoon mingon nga kining mong pangutana wala na estima. Apanalang kanako subay kini estima. Importante nga unas tanan atong establish nga si Kristo dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Kay ang tema nagingon man nga ang mga pares Romano Katoliko gihatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo. So kinahanglan unas tanan akong establish nga si Kristo naghupot ni namong gahom. Kay unsa may ang ihatag kun unas tanan siya wa maghupot sa mong gahom. Mao nang hinaot nga sa sulod na akong pagpangutanan ini, ang atong igsoon dili na mulihay. O kinahanglan nga iya ka ng tubagon aron kamo nga mga katawhan nga naminaw karon makakatlon kamo magkakat-on kamo og mga pagtulunan. Sa dili pa kung padayon sa mga isyo, doon ay mga side comments ang atong higala. Mingon siya nga si Brother Ramon, wagay basa-basa sa Biblia. Sige nagbasa sa iyang kudigo. Well, sultihan ko ni si Brother Silverio nga mayo siguro siya kay medyo hait pang iyang pananaw. Pero ako di naman kay inguna na kahait ang akong pananaw. Unya kining Biblia makita na to, medyo gamay naglitra. Pero nasayod kamo o kinisiya na hibaw nga kadto mga teksto nga akong gikutlo, gipasukad ko kadto sa balaang kasulatan. Kung doon na may teksto sa nga akong gikutlo sa akong pagbabarog, nga wa masukad sa balaang kasulatan, naan may katarungan si Brother Silverio mo reklamo. Yan ang iyang pag-ingon, nga wa ko mubasa direktamente sa balaang kasulatan. Marang Brother Silverio, sa di pa kamuhukom sa imo isigataw, kinahanglan nga imo sang aninaon pag-ayo kung unsang iyang sitwasyon o unsang iyang kahimtang. Kaya nga itong ginong si Kristo maingon, nga ayaw kong paghukom sa inyong isigataw, aron dili usab kamo hukman. Ang atong higala sa iyang pag paninguha sa pagnigar sa akong gipabarog. Nahinumdum ko sa sugilanon mahitungod natong lima kabuta. Ang lima kabuta nga miduol sa elepante ang usa nagunit sa tiil sa elepante o umingon sang elepante usa kini kadakong truso. Samtang ang usa nagunit sa ikog ug ang miingon siya ang elepante sama sa pisi. Ang usa nagunit sa daunggan, niya miingon siya ang elepante sama sa paypay. So ang buta, ang ilang pag-aninaw sa elepante, pikas-pikas. Ug mao ka na siya gihimo ni Brad Silverio. Kadtong mga teksto nga akong gikutlo, gikan pa sinugdanan hangtod sa katapusan, iya kadtong gipikas-pikas. Sa pamasin nga ang katawhan dili makakita sa iyang kinatibukan. Kaya kung tanaw na itong elepante sa iyang kinatibukan, dili kinitruso. Dili kini siya paypay, dili sad kini pisi. Kung dili siya usa ka mananap nga gitawag na tog elepante. Baliko na to nga si Brad Silverio sa iyang pagsunod sa mga teksto iya kining giputol-putol o iya kining gihabwa sa konteksto sa akong pagkutlo nini. Pananglit akong gikutlo ang San Marcos Kapitulo 9:43. Unya maningil siya nako asa man dai pare. Wa may mabasa nga pare Brad Mon. Well, wa gay pare mabasa diha. Kaya in the first place, ako ka nagikutlo, dili aron pagmatuod. Nga di anang tekstuha mabasa na to, nga dunay pare. Kung dili nga na ng tekstuha, ako ka nagikutlo. Aron pagpahiluna sa akong premise, nga kitang mga Kristiyanos, mahimo gihapon kitang makasa sa grabe nga pagpakasa. Mao nang ipasidanan kita sa Ginoo. Unya human sa bunyag, kung ang usa ka Kristiyano itong pawak na to sa pagpakasa, sa unsa mang pagiha, unsa man ang pagiha ang ipahigayo ni Kristo, nga madawat niya pagbalik ang kinabuhi sa kalag. Ang kinabuhi sa grasya. Dili na siya bunyagan pag-usap. Kaya yung bunyag kausara man ato madawat. Epeso Kapitulo 4, versikulo 4, nga to sa 5. May usa lamang kapag to, usa ka bunyag. So ang tao nga human sa bunyag makasaa, dili na nimo siya bunyagan pag-usap. Maunang hinungdan, akong gi-establish. Nga doon nag mga sala, nga makapahimulag nato sa Diyos. O diha, mao ka nang hinungdan, nga nung gihatag ni Kristo ang gahom sa pagpasaylo. Maingon nga mihatag siya sa gahom sa pagbunyag, iyas ang gihatagan ang iyang mga tinunan sa gahom sa pagpasaylo sa sala diha sa kumpisalan. Matod pa ni San Agustin nga ang gahom sa pagbunyag o kining gahom nga naas pare diha sa pagkumpisal pagpasaylo sa sala dili mas dako nga gahom kaysa sitas, gahom sitas. Kaya asang, lawat, asang diha, bersikulo kay ko ilista nangayo kog bersikulo okay. Mr. Speaker, ato sa siya patiwason sa iyang pamahayag. Pagpaabot lang diha Brad Silverio kay akong giribat ang imong mga rebuttal sa akong gipabarog. Mao nang kung white texto nakahatag naman kog texto nimo. Mao bitaw tong ako ra maning gi recap ang texto katong San Marcos 9:43 nga imong gisundan. Ug uban pang nagsunod na nang mga texto nga imong gisundan nga akong gipasabot sa mga tao nga sa imong pagsunod niini wala nimo kini siya gamita suma sa akong tuyo nganong akong gikutlo ang maong mga texto. Nga akong gikutlo kining San Marcos 9:43 kay
aron pagpasabot sa itong mga igsuunan, nga usa ka na kabahin sa Diyos nung pagpadayag ng Kristiyano, mahimo siyang may tumpawak nga dito sa bugat nga pagpakasa. Munang si Jesus mingon, kung ang usa mo kakamot makapahimulag ka ni mo, gikan ka na ko, putla kini. Nga munang ang premise niya na, kung pananglitan ang usa ka Kristiyano, human sa bunyag, makahimo siyang dakong sa. Sa unsa mang pagihang nga siya mahibalik, nga dito siyang kahiusa si Ginoo. Mohinungdan nga si Kristo nagtukod ni ining nihatag siya sa gahom sa pagpasaylo ngadto sa mga apostoles. Nga mabasa nato sa Juan kapitulo 20, bersikulo 22 ngadto sa 23. Nga wa gyud ka musuway sa pagnigar ni anang maong teksto. Ang imong ginigar kato mga teksto nga wa maghisgot nitong Ginoo sa paghatag sa gahom pagpasaylo. Pero ako takang gihagit kaganiha sa akong unang barog nga aron imong malumpag kini akong pagbabarog kinahanglan imong tagdon. Kanang Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23. Because that is a key biblical passage in defending and understanding the Catholic doctrine on the power of the priest to forgive sins. Kay din ha gipasukad. Kay pananglit kon ang wa gyud hatagan sa Ginoo sa gahom pagpasaylo. Pananglit kon wa niya tagai ang mga apostoles sa gahom pagpasaylo, nan ang mga pari ug mga obispo karon wala say gahom sa pagpasaylo. Miingon lang kaming mga Katoliko nga duna tungod kay si Kristo mihatag man sa gahom pagpasaylo ngadto sa mga apostoles. Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23. Hinaot nga sa imong sunod nga pagnigar, imong tagaan ang katawhan ug maayo nga husay. Kung unsay gipasabot ni Kristo sa iyang pag-ingon, kung ang sala sa mga tao inyong gipasaylo, kini gipasaylo na. Kung ang ilang mga sala wala ninyo pasaylo, wala usab kini mapasaylo. Kinahanglan mo hatag kag laing alternative explanation nga unsay gipasabot niana nga dili paghatag sa gahom sa pagpasaylo. Mao nang kinahanglan gyud nga atong tanahon. Ang akong pagbabarog kinahanglan masabtan kini nato sa iyang kinitibukan. Dili mahimo nga imong pikas-pikason unya imong ipatuo ngadto sa mga tao ang usa ka butang nga wala nako dili may akong intensyon sa pagkutlo ni anang teksto. Ganiya nang utana ko ni Brad Silverio sa imong pagpangutana kanako kun ang mga apostoles nagpili bag mga pare diha sa iglesia, mao bay imong ipasabot nga imong ginigar? Mingon sa iyang ginigar. So ang sunod na kong pangutana kun naa sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 nga mabasa man nato nga ang mga apostoles nagtudlo og mga pare sa matag lungsod. So ako sa gipangutana kay ato namang mabasa magpadayon baka gihapon na yung pagpatuo sa mga tao nga ang mga apostoles wa magtudlo og mga pare. Mingon si ako ngarita sa akong Biblia. Pero ang among gipirmahan ni amon dilak nindot man kay niyang pirma nga ang Biblia nga pagagamiton King James Version, American Standard Version, pinadayag bugna unya Standard Bible. Kining akong gi kuandire man sa siya mo reklamo nga dili ni standard. May tatong miingon siya, di mo na standard, Brad. Pariha mo na sa kanang gihimo sa kining New World Translation sa kuhan, mga saksi ni Uba, nga dili man mga Bible scholar mo yung nag-translate niya na. Kuha man, miingon siya nga ito siya Biblia, pero kinahanglan nga dawaton sa niya. Kining niya sa akong Biblia, sama nga akong gidawat ang iyang Biblia. Kaya mauman ka na siyang among gipirmahan. Niya din niya sa akong Biblia, mabasa man, litra po litra, nga magtudlo og mga pare. Dini sa 1 Timoteo kapitulo 5, kapitulo 4 bersikulo 14. Matod pa dinhi og naa kini siya sa usa sa among gipirmahan nga pinadayag og bugna version. Dili mo pasagdan ang hiyas sa mga anaa kanimo nga gihatag kanimo pinaagi sa tagna ubos sa pagpandong sa mga kamot sa presbiteryo. Tingali nga atong higala moingon nga wa may pare de Bermon o kanang presbiteryo mo nang pare kay kanang pare priest is derivative from the word presbyter. Presbyter. No. So mo nang gibasa na to sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14. Pagaigsoon sa akong pagpabarug kaganiha, akong gipahimugat nga sa akong pagbarug ni ning mong tima. Last 10 minutes. Wala akong kini gipasukad sa usa lamang ka teksto kundi dili sa kadina sa mga argumento. O nang dili mahimo nga atong igala, mukutlo siya og teksto nga nagisgot ko mahitungod sa bugat na pagpakasa, niya iya kong pangutan-on kung duna bay pare diha. Kay kana siya dili subay sa talamdon nga pagdiskusyon. Kinahanglan nga imong pangutan-on ang kaatbang, may tungod sa iyang pamahayag, may tungod niya ng mong teksto nga iyang gikutlo. Balikon ako nga nining atong pagpamatuod nga ang mga pare sa Romanong Katoliko dunay gahom gikan ni Kristo sa pagpasaylog sa launa sa tanan atong establish ang premise. Kaya sa argumentation dunay may mga premise nga imong establish. Dili man mahimo nga mudritso lang kag konklusyon. Dunay mga kadina, mga kutays pangatarungan nga imo sang ipahaluna. Una ka makadangat sa imong konklusyon. Mao na siya akong gihimo. Una nga premise mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles makita nga paagi. Ug iya silang gisuluban sa gahom sa pagpasaylo. Juan kapitulo 20, 22 ngadto sa 23. Ikaduha nga ang mga apostoles mipili silang mga tao nga mosunod kanila pinaagi na ng ordinasyon
ngantos pagkapare o pagkaobispo. Ganiha misuway siyang basa. Unya nakabasa siya obispo. Oh. Unya sundon niyang basa. Wala niya basa ang obispo. Maunang naay pagkaobispo. Unya, ang mga tao kanina tumuditso ba siya kaingon nga, nakabasa ang Biblia, obispo na ko dili. Ang obispo kinahanglan pinandungan sa laing obispo nga naguna. Diya sa pagkaobispo kay kaniya. So mauna siya. Kana siya naamanas bala ang kasulatan. 1 Timoteo kapitulo 4:14. 1 Timoteo kapitulo 5:22, Buhat kapitulo 14 bersikulo 23. Nga ang mga apostolis nagpili sila mga tao og ila silang gipandungan sa ilang mga kamot. So dunay rito sa pagpili og mga sumusunod. Og kadtong mga tao nga ilang gipandungan sa kamot, ubanan sa mga rito og pagampo, ila silang gisuluban sa gahom, sa samang gahom nga ilang nadawat gikan ni Kristo. Gahom sa pagtudlo, gahom sa pagbunyag, og lakip na ang ilang nadawat gikan ni Kristo nga gahom sa pagpasaylog sala. So mao na siya ang ining kadina o kutay sa pangatarungan. Og mao na siyang humana to ma-establish kanang duha. Ang ikatulo mulusot na. Kay ato mang ma-establish nga ang mga pare o mga obispo simbahan Katoliko, makapakita sila sa ilang kadugtungan ngadto sa mga apostoles. Pinaagi na ng pagpandong sa mga kamot. Pananglit ang atong padrikura karon dinhi, si Father Resus, makaproyba siya nato nga dunay obispo nga nagpandong niya aron siya mahimong pare. O kadto sang obispo nga nagpandong ni Father, makapakita sa kato. Pinaagi gyud og dokumento nga dunay naguna nga obispo nga nagpandong kaniya. O kanang pinandungay mo sangko kana. Ug imong subayon mo sangko kana balik sa unang mga katuigan sa Kristiyanidad. Diin ang unang mga apostoles may pandong sila sa ilang makamot niadtong mga tawo nga ilang gipili aron mo mupadayon sa ilang misyon, mupadayon sa ilang buluhaton sa pagbunyag, sa pagtudlo og sa pagkasaylog sala sa katawhan. So mao nang akong napamatudan nga ang mga pare sa Romano Katoliko gihatagan ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo. Kay kadtong gipili sa mga apostoles, naghupot gihapon sa mao gahom nga gihuptan sa mga apostol. O mao sad kadtong gipili sa mga gipili. Kining succession of kining teachers in the apostolic ministry, gisgutan kini ni San Pablo. Pananglit sa iyang unang suwat ngadto sa Timoteo, miingon siya nga itudlo ang imong hidunggan ngadto sa uban. Aron kini ilas ang itudlo ngadto sa uban. So niya nang usa ka verse, we can say that there are at least 3 generation of teachers. Tulo ka kining hanay sa mga magtutudlo. Katong apostol nga unang nakadawat gikan sa Ginoo, nya ang ilang gitudloan nga mutudlo sad ngadto sa uban, mutudlo pag sa lain. So ana siya ang gitawag natong nagpadayon nga kutay sa mga panguho diha sa iglesia. Ang panguho diha sa simbahan nga gituko ni Kristo, dili mahimo nga siya sa iyang kaugalingong otoridad muangkon nga siya nahimo ng panguho. Kinahanglan nga siya pinili o gitudlo sa mga panguho nga naguna kaniya. Makita nato kini nga ehemplo sa bahay ni San Pablo. Ato naibawaan ni San Pablo, dipili gyud direktamente sa atong Ginoo. Pero nidiretso ba dayog wali San Pablo? Wa. Kundi dili miadto siya ngadto sa Jerusalem o gipandungan siya sa mga kamot sa kadaguan sa iglesia. Buhat kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 3. Nganong wa man mudiretso San Pablo? Nga ang Ginoo na magito nagpakita niya tungod kay aron dili paghatag og dautan nga panag-ingnan alang sa uban nga mangaha sila sa pagmangangkon nga sila pinadaa pero wa sila ipada. Kana sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, kay unsaon man nila pagwali gawas kun sila pinadaa. O kanang pagpadaa pinaagis pagpandong sa kamot. So kining atong higala kun moangkon silang sila pinadaa, ang inyong angay ipangutana kinsa man nga mga panguho sa iglesia ang nagpandong kaninyo sa ilang mga kamot aron madawat kamo nga kamo tinuray nga pinada. Samtang atong mga kaparian nga moy akong gibarugan karon, makapakita sila ni ana nga credential. So dili lang igo sa pag-angkon, kay pananglit mo yung kanga kanang yuta ako, kinahanglan do na kay credential. Kinahanglan makapakita kag title. Kung mo ingon kang kini si kadto si Presidente Marcos ako tong apuhan, kinahanglan makapakita sa makapakita ka sa walay bugto nga kutay sa henerasyon. Gika ni Marcos ngadto sa mga anak, ngadto sa mga apo, ug hangtod nimo. Mausad ka na diha sa atong tinhuan. Dili mahimo nga usa ka tawo mga litrang ug angkon. Kay ug ingon na si Brother Ramon magsugo na kog tukod ug akong kaugalingong tinhuan. Mayon ko nga Church of Christ at pero Cebu City. Pero mahimo ba na ako dili? Kay ilang gikutlo ka ganiha ako pang abdan ang unang debate. Salmo 127 versikulo 1, gawas ko ng Dios may magtukod sa balay. Kawang lamang ang nagtukod nini. Unang ang simbahan dili mahimong tukurong og tawo. Kinanglan kini ang Diyos gyud mo mangunay sa pagtukod ini. O diya sa matuod ng iglesia, ang iyang mga ministro gihupta o naghupot sa gahom sa pagpasaylo. Kay balik ko na to ang giingon ni San Agustin.
nga ang gahom sa pagpasaylo dili labaw, dili mas dako kaysa gahom sa pagbunyag. Kung ang bunyag, pinaagi sa bunyag, gihimo ka na pinaagi sa mga ministeryo sa Dios. Mausad ang pagpasaylo sa mga sala nga nahimo human sa bunyag. Himuon usab ka na siya pinaagi sa ministeryo, sa ministro sa Dios. San Pablo miangkon siya nga diha sa iglesia, siya nakadawat sa ministeryo sa pagpasaylo. Miingon siya diha sa 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 10, Christ has given to us the ministry of reconciliation. Ang ministeryo sa pagpasikuli o ang ministeryo sa pagpasaylo. So kung mayong ganitag ministeryo, nagpasabot ka na siya sa iyang pagkamapadayunon, sa iyang buluhaton. Nga ang maong buluhaton, mapadayunon. Kay ministry. It is a gitukod ka na ni Kristo aron pag-alagad sa katawhan. Kay parang let ko ng mga apostolis ramo yung nakadawat si gahom. Nya kadto mo gahom wa mahipasa. Ngadto sa ilang mga susunod. Naan alkansi ta karon. Kabintaha dito nag-una mga Kristiyano, kay doon naman sila kasumbungan sa mga saa o makadawat sila pasaylo gikan kanila. Pero dili mas labaw ang una mga Kristohanon kay kanato. Unsay pribilehiyo nga gihatag ni Kristo kanila ato sang gitagamtam karon. Unang-una mga Kristohanon na ang mga apostoles nga gihatagan ni Kristo sa gahom pagpasaylo sa atong panahon, anaasad ang mga sumusunod sa mga apostoles. Last 2 minutes. Nga naghupot sa sama gihapon nga gahom sa pagpasaylo. So mga igsoon, balikon ako nga kinahanglan nga ang mga teksto nga akong gikutlo tanawon gyud suma sa akong paggamit niini. Kay usa ka na ka dili makatarunganon nga kutloon pag-usab ang teksto nga akong gigamit unya ipatuo sa mga tao sa dili mo akong gipasabot. Pananglit og mukutlo kog Juan kining Galacia 5:19-21, dili mahimo nga moingon ang atong higala nga wa may pare dire. Kay og miingon pa ko nga kining Galacia 5:19-21, pruyba kini nga dunay mga pare, may katarungan na itong iksoon nga maningil na to. Wa man lagi. Pero di man amoy akong tuyo sa pagkutlo na na. Nga dunay pare, akong gikutlo. Tito, Kapitulo 1, Versikulo 5. 1 Timoteo, Kapitulo 4, 14. Dinhi sa duha ka Biblia nga among giuyunan nga kinahanglan pagadawaton ni ining maong dibatiha. At itong 1 Timoteo 4, 14, gikan ka to sa Bugna version. Ang sa Tito 1, 5, lain sa standard version nga among giuyunan. Maunang, kami uyon man siya nga mudawat sa ining akong Biblia sad sama nga akong mudawat sa iyaha na mapugos siya sa pag-angkon nga naagyuday mabasa nga ang mga apostoles nagtudlo og mga pare unya sa unsang pagiha dili kay tudlo-tudlo ra nga ikaw pare ra ka dili ingon na no kun dili duna gyoy pagpandong sa mga kamot si San Pablo miingon ipahimangno siya ngadto ni Timoteo 1 Timoteo 5:22 ayaw idali-dali pagpandong ang imo mga kamot ngadto sa tawo alang sa buluhaton sa Ginoo. Dili magdali-dali. Sa tupa mo nang moagi siya og kining training. Sama nga mga apostoles, wala din sila gipadaas Ginoo, kun dili gitudluan sila suod sa tulo ka tuig niyang ministeryo. Mausad ang tawo nga time's up. Kandidato sa pagkapare, moagi sad ni anang maong pag kining training. Okay, tungod kay oras na, salamat Brother Ramon sa imong pagpamatuod. Og garon oras na pod alang sa mga pagpangutana gikan sa Church of Christ nga gi-representahan sa itong isoon, Brother Silverio Intruso. Okay, time start. Okay. Kinipaghimoon sulod sa napulo kaminuto. Okay. Lingaw-lingaw na punta kay katulgon sila dito. Okay, pangunta na. Ramon Gitamondog, gigamit man nimo ang Tito 1:5. Tinuod ni o dili? Sumala sa akong gibasa, ako nang gikutlo, no? So akong gigamit. Tito 1:5, nag-ingon din ha, nga magtudlo kamo og mga pare. Okay. Kining imong giingon nga magtudlo og mga pare, pare ni sa Romano Katoliko o dili? Kung natong subayon ang mga panid sa kasasayan, makita na to nga mudugtong sa mga pare sa Romano Katoliko. Okay. So pare sa Katoliko kining gisgutan sa Tito 1:5. Uyon ka nga pari sa Katoliko o Romano Katoliko? Uyon. Okay. Kun mabasa nako nga ang Tito 1:5 ang kining pari nga imong giingon, banas usa ka asawa, dunay mga anak nga magtotoo. Mouyon ka kay ingon ka mao ni husto. Mouyon ka nga sayop ang inyong kaparian kay way asawa, way mga anak magtotoo. Uyon ka. Salamat kayo Brother Silverio sa imong maayog nindot nga pangutana. Ang ato igsoon iyang giisa ang isyu mahitungod sa celibacy kung pagkadili minyo sa mga pare. Kanang celibacy gipasukad ka na sa tubag uyon ka ba o dili noon sa man ka ayaw sa isay. Tubag ka uyon o dili noon sa man ni.
ang imong katungod ang pagtubag, dili ang pagsaysay. Paghuwat lang, Brother Berrio, kay tubagon, lagita ka. No, na ano mo saysay? Na ako'y 1 minute. I have 1 minute based on the rules. Okay, sige, tubaga, palihog. So, hinaot nga mo, respetar ka, kay naatay 1 minute, no? I have 1 minute, remember. Ang ato iksoon, may isa sa isyon si Libasay. Iyang kikutlog atong 1 Timoteo 3.2, ang obispo kinalan bana sa usa ka asawa. Well, si San Pablo, obispo. Pero si San Pablo wa asawa. 1 Corinto Kapitulo 7, versikulo 8, nga 9. Sa ito pa ka ng pagkadunay asawa sa usa ka obispo, dili ka na si absoluto nga requirement sa usa ka obispo. Kaya kung ingon ni Ana, sumaas pagsabot ni Brad, si San Pablo maunay sa iyang kagalingong tari. Si Kristo sa obispo sa kalag. 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 20, pero si Kristo wa asawa. Maunay tubag, Brad Silverio, sa imong pangutana. Okay. Okay. 1 minute na. Another ang akong pangutana nimo kay imong gigamit ang Tito 1:5, imo pag yung gisigundahan, matod nimo si Apostol Pablo, obispo, asa mabasa si Apostol Pablo, obispo, basa sa imong Biblia, basahon ako sa tong akong Biblia para patas ta. Okay. Maayo ang pangutana ni Brad Silverio. Ang pangutana si asa mabasa dihas Biblia nga si Pablo obispo. Una ako, sa pagtubag na namang pangutana, akong ipaluna ang premise. Nga si San Pablo sa'yo nagsulti. 2 Corinto Kapitulo 3, versikulo 6. 2 Corinto. Mato ni San... Ay, isa. Ano yung maghatag man ka? Mr. Moderator, kapila naman yung violation sa nagsunod. Wapak ko kahuman sa akong 1 minute. Sige, lagi kay akong... Nagsunod ang sinugag 2 Corinto. Corinto. Akong giablihan akong 2 Corinto. Sa tingog, samtang gasulti ko. Kaya mauna siya rules. Okay. Sige, padayon. Muna ang mangayo ko, i-reset ang akong time kay iya mong kong salgaon. Sige, i-extend yan time. I-extend yan time. Dungagan na to, lurguhan ako. Pag ingunin mo, muna ang versikulo, hagaok lang pukos ako. Oh, maulagay na, saan pag itubag ko? Sige lang diha. Sige, parahin sa'yo mong tubag ko. Dali, abunin mo maratol. Oy. Wako maratol, ako na tinagirimayin sa rules. Okay. Ikaw may naratol siguro, kaya di naman ka musubay sa rules. Okay, sige, para yun. Okay. Ang pangutana ni Brad Silverio nga asa mabasa sa kasulatan ni San Pablo Obispo. Ang akong tubag nga kinanglan kanang pagtubag sa mga pangutana ipasukad nato sa prinsipyo nga si San Pablo sad mao ay nagtudlo kanato. 2 Corinto 3:6. Nga mato ni San Pablo kami mga ministro dili sa litra tungod kay ang litra nagapatay. Apan mga ministro kami sa espiritu kay ang espiritu mao ay naghatag og kinabuhi. Murang dili sa litra por litra, dili kinanglan nga mabasa sa Biblia nga San Pablo litra por litra miangkon nga si Obispo. Kun dili kinanglan nga sabto nato pananglitan. Buhat 1:20. Ato masabot ng mga apostoles, mga obispo. Niya San Pablo obispo. San Pablo apostol. Therefore, si San Pablo obispo. Muna siya tubag sa imong pangutana. Laing pangutana. Balikan ka na ako sa nauna sa Tito. Tito, ako kang balikan kay imo ning gigamit. Kining Tito, imo man ning gigamit. Ikaw rin gagamit. Ani, ako lang kang gisundan. Muli kay, nabug ka. Kaning Tito, 1:5. Mr. Moderator, ang atong higala, may himo na sa comment. Ang iyang role karon mo, pagpangutana. Paminaw lagi. Hindi kayo mo komentaryo sa akong tubag. Lagi, paminaw lagi. Imo hamang ko ng versikulo, ako kang pangutanon, ani. Kasi Berio, kung doon na kay komentaryo sa akong tubag, i-address sa moderator. Dili kay moderator lang ka komentaryo nga di ka ngayong permiso sa sige, pangutana. Paminaw, bakit pangutana? Ako katugod ang pagpangutana. Sali pa ko mangutana, doon ako'y komentaryo. Kaya tugutan sa moderator, wala problema. Sige, padayon ang pangutana. Kaya akong katungod ang pagpangutana. Pangutana, lagi yun okay. Na si komentaryo. Kay gigamit manimo ang Tito 1:5. Sige. Nga matod pa nimo pari sa Romano Katoliko. Tanaw na to, kay kining Tito 5, ang gisgutan din he, obispo nga banas usa ka asawa, dunay mga anak nga mga magtotoo. Ako kang pangutanon. Kay ingon man ka, pari nis Katoliko. Ang inyong mga pari karon banabas usa ka asawa naabay mga anak nga magtotoo sumala sa bersikulo nga imong gibasa. Ang tubag niya na mao ingon ini si San Pablo ingay pagkasamang iglesia nga iyang asawa nga iyang ipakasal. Mao nang ang mga pari tungod kay sila nagalagad man sa iglesia sama ni San Pablo. Nga ilang asawa dili asawa nga pareha sa tuwang mga minyo kundi lang ilang ipangasawa mao ang iglesia kay sila nagbuhat man diha sa buluhato ni Kristo. Nga tubag sa imong pangutana kaganiha, Buhat Kapitulo 20:28. Nangayo mga sa teksto asa mabasa nga San Pablo may angkon ng obispo, Buhat Kapitulo 20:28. Nagingon dire Brad Silverio, bantayi ang inyong mga kagulingon o ang tibuok nga turil.
Diyan gipaluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo. So doon ay mabasa. San Pablo nagsulti na na? Ang ako pangutana, si Pablo ba obispo kay mo imong giingon? Ang obispo si Ebiso mo giingnan ni Apostol Pablo. Ang akong pangutana nimo, asa mabasa na si Apostol Pablo obispo? Si pangutana, asa ko nga teksto? Asa nga teksto mabasa na si Apostol Pablo obispo kay matod mo si Pablo obispo? Asang bersikulo? Mauna nga akong gibasa ang Buhat Kapitulo 20, versikulo 28. Namiingon San Pablo nga, wala ako magdiki-diki. Hinunuag, imantala ko kaninyo ang tanang pagpangbuot sa Diyos. Bantay ang inyong mga kagulingon o ang tibuok na turil. Diyan gipaluna ka mo sa Espiritu Santo ng mga obispo. Unya, 2 Corinto 3:6, dili sa litra, kundi dili kinalang sabto na to ang kahulugan sa atong gibasa. Kay ang obispo, maura may makaordinar og mga pare. San Pablo nang ordinar man, busa siya obispo. Mao na ito ba, Brad Silberio? Ang akong pangutana nimo kay imong giingon nga si Apostol Pablo obispo. Wa ko mangutana kon obispo ba nang giingnan ni Apostol Pablo nga tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Wa mo yung si Pablo, tagdo nako ang akong kaugalingon. Ang iyang giingnan, ang obispo nga tuwa sa Epeso, giingnan, tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Ug ang tibuok nga panon, dili kay si Pablo ang pangutana. Obispo. Nang utana lagi ko nimo, asa mabasa nga si Pablo obispo? Ang tubag na to maong major premise, ang apostol obispo. Buhat Kapitulo 1, versikulo 20. Minor premise, si San Pablo apostol. Conclusion, therefore, San Pablo obispo. Ang itubag, Brad Silberio, sa imo pangutana, kasayo na nagsabto na. Mga kaigalaan, wagit katubag. O, oh, ni-comment. Batod pa niya. Dimudo, masabot. Masabot. Mr. Silverio. Masabot, huwag mabasa. Sige, parahin sa pangutana. Okay. Parahin sa pangutana. Balik ko sa daghan imong bersikulo ang ipanggamit. Wa man ini mo ma, wa man ako ni mahuman og pangutana. Kining Mateo 16 bersikulo 19 naabay obispo ani naabay pare ni ini. Tubag niya na mao nga ang gisultihan na, na ang nagsulti mao si Kristo. Ang gisultihan mao si Pedro. Og miingon si Kristo ngadto ni Pedro, ihatag ko kanimong mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong kapuson din si yuta, kapuson sa langit. Ang imong hubaran din si yuta, hubaran sa langit. Nangutana ka do na bay pare diha. Well, si San Pedro, pare. Kaya mabasa na to sa 1 Pedro 2:5, nga gitawag kitag harianon nga pagkapare. So diha sa iglesia, dunay mga pare. So kining versikulo ha, wa kay mabasa nga pare. Mao na ang akong gipahaluna ganiya sa akong premise, nga akong pagpamatuo, dili kay sa usara ka tekstos Biblia, kundi dili mo tanaw sa pikas. Okay, sunod nga pangutana, hudto na to ni. Kining Juan 20, versikulo 21 o 23, naabay pare ani. Okay, salamat kayo. Pare ba ni sa Romano Katoliko? Time na. May gani, kay na okay. Naluwas. Okay, so nagkanindot na ni akong debate karon. Bastila ni akong kaatbag. Orang kulbahinam ng atong debate karon. Pangutano so, na ako. Ako sa. Ato sa gipabugnaw-bugnaw sa magkadiyot. Kayo mo rag, nagkadugay, nagkalami ng atong lantugi karon mga kaigsunan. O sa muna ko, alang sa mga bago upang niabot, ang tema karon pamatudan ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko, mawang gihatagan o gahum ni Jesucristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. O ang affirmative speaker nini, gikan sa Roman Catholic Church, ang atong igsoon, Brother Ramon Gitamundok. O ang negative speaker, gikan sa Church of Christ, Brother Silverio Intruso. Okay, so karon sa pagpadayon, ari na ta sa negative speaker. Please welcome atong igsoon Brother Silverio Intruso sa iyang pagguba sa gipabarog sa atong igsoon Brother Ramon. Okay. Daghang salamat sa atong moderator. Kaninyo mga kaigsoonan, mga kigalaan, magpawala tas duka karon. Na-enjoy ko ani nga debate. Tungod kay anakong kaatbang, sige panggamit og bersikulo, sige lagi ingon, masabot nimo. Ah, okay. Ingon ang akong kaatbang, si Apostol Pedro, dili, si Apostol Pedro, pari. Okay. Ako kang sundan, si Apostol Pedro, pari. Ingon mo, doon na mo'y kadugtungan sa mga apostolis. Si Apostol Pedro na ay asawa. Inyong pari, way asawa. Si Apostol Pedro na ay ugangan.
inyong pari, way ugangan. Unsa man ninyo pagadugtong anang Apostol Pedro? Unsa man ninyo pagadugtong anang mga apostolis? Gaangkon-angkon mo na niingon lagi siya nga. Matod pa niya, masabot ni mo. Masabot lagi na ko, nga si Pedro, doon ay asawa, inyong pari, way asawa. Na, unya pa yung ingon, pamog na dugtong. Unsa man ni mga tawhan na intawon, oy. Okay. Unya, gigamit niya ang Tito 1:5. Ako ni basahon aron nga musamot ni ka tinaw sa mga katawhan, mga kaigalaan o mga kaigsoonan. Siga una-una gamit ani nga bersikulo. Ako lang siyang ipasagdan kay para nga makapatuyang siya. Human niya patuyang paduong dito sa ibabaw, ako siyang buhian aron mabundak. Okay. Paminaw mo sa bersikulo. Ngayahang gigamit. Tito, 1:5. Okay. Matod pa din he. Gibilin ko ikaw sa Krita. Pero basahon ako ang title ha. Ang title. Kinsa ang angay. Na qualification ha kay angay. Minod po siya. Asang basang qualification. Okay. Kinsa ang angay sa katungdanan sa pagka-ansyano o pagka-obispo. Iyahan yung bersikulong gibasa. Okay. Matod pa. Gibilin ko ikaw sa Krita sa hinungdan nga maukini aron sa paghulip sa kakulangan o sa pagtudlog mga ansyano sa matag usak kalungsod sumala sa akong gitugon kanimo. Naghisgot kini nga mag-appoint og elders sa matag usak kalungsod. Dunay kaugalingon nga obispo. Dili kay unsa pa din ha nga usak obispo daghang lungsod gidala. Okay? Versikulo 6. Nang ang tao kinahanglan dili masaway. Ang obispo dili masaway. Padayon nun. Sunod. Ana sa usa lamang kaasawa. Iyan ning gibasa. Wa ni niya padayon na. Nganuman man ang obispo din he bana sa usa kaasawa. Kinsang mga anak, mga magtotoo. Ang obispo gawas nga naay asawa naa pagyoy anak nga mga believer, mga magtotoo. Sige, una-una ani gamit. Okay. Atong ayuhon sa pagbasa. Kay wa man niya ayuha. Unsa kunong obispo? Banas usa ka asawa. Kung atong tanaw ng ilang obispo din ha, naaman tingali, naaba ka na'y asawa? Ha? Kung wa na'y asawa, ayay, wa na makatagbo sa gikinahanglan nga usa ka alagad sa Dios kung wa na'y asawa. Ha? Nabay obispo diha, kaya itong pangutano, nabay si asawa. Okay, sunod. Kinsang mga anak, magtotoo, ang obispo na ay mga anak nga mga magtotoo. So, husto man ang bawal ng magamit o kontraseptibo. Ha, kay diri kinahanglan gani, obispo na ay mga anak. So, ang obispo dili mag-control-control sa iyang asawa. Dili pwede. Obispo, isa ray anak. Samot na nga obispo, wagi anak. Ha? Sala na nimo nganong imo ning gigamit? Tanawa. Wa paunta nimo ni gamita. Di ni nako. Munya mayon ra ba siya? Ang ako kunong buhat, ako kunong gisunod-sunod yang bersikulo. Natural kay negative side ko. Ang trabaho sa negative side, ang pagdeny sa mga bersikulo ngayon gigamit. O sa maday ang pagtuo, ha? Hisgutan pa niya ang debate nila kaganina. Sa unang debate. Ano man? Tungod kay ang nag-debate good ganina, usahay, makita na ko nga murag siya na'y nag-affirmative. Munang itudluan ko aning iyang kauban. Nga dili na ko, i-deny ang iyang mga bersikulo. Gusto tiyan niya, magbuhat ko akong bersikulo. Uy, duha naming affirmative. Ha? Moto ganina. Ang iyang igsuon na gamit o another bersikulo nga wa gamita.
sa Church of Christ nga naman gusto mag-affirmative, tudluan po ko aning iyahang igsuon nga dili na ko i-deny ni mga bersikulo. Uy, muna'y trabaho, Brad, sa kuhan. Muna'y trabaho sa negative side. Ang pag-deny sa mga bersikulo nga imong gigamit. Ang bersikulo nga imong gigamit, unayon nako sa paggamit, batok kanimo. Muna siya ang sa negative side. Okay? Kita baka nagamit kong bersikulo nga wa nimo gamita? Wala! Nga naman, debater ni sa lanaw, laki sa lanaw, nagkadibate nami sa ilang kauban si Windil Talibong. Kailan man sila Windil Talibong, mga kigalaan, mga kaigsuunan, laki sa lanaw ito. Okay? Ha? Laki sa lanaw, dili laki sa layaw. Okay. Sumala sa akong gibasa, ngayang gigamit ka bersikulo, ang obispo di ay na ay mga anak nga mga magtotoo. Og dili arang kabutangan og sumbong sa pagka mapatuyangon o pagka masupilon. Kay ang obispo, hala, unsa kulo? Kay ang obispo, ingon nga pinialan sa Dios, kinahanglan dili badlunganon. Unsa pagyod? Kinahanglan dili siya magpalabaw-labaw sa iyang kaugalingon. Dili masuk anon, dili hinginom og bino, dili tigpanukmag, dili hinapi sa talamayon nga paagi. Hinonoa, maabi-abihon siya sa mga dumuloong, mahigugmaon sa maayo, mabot monang obispo. So pagyod, matarong, putli, mabugnanon sa kagalingon, kinahanglan nga mangupot siya pag-ayo sa kasaligang pulong ngayon sa gikatudlo kaniya aron makahimo siya sa paghatag, sa pagtulunan, sa matarong tuluhuan. O gusab, sa pagsaway kanila nga nagasupak ni ini. Muna mga igsuon sa Ginoo, ang obispo giingon din ni Apostol Pablo, banas usa ka asawa. Iya pang idamay si Apostol Pablo. Matod pa niya na si Apostol Pablo, obispo, bisan si Apostol Pablo, naghatag na og sakto nga requirements nga ang obispo, banas usa ka asawa, nasayod si Apostol Pablo nga wa si asawa. Iya pang giingon, ah, si Pablo, masabot nimo. Naunsan man hinuuna. Way basahay, bersikulo. Ingon siya, masabot nimo. Na, mauro na ipagtulunan. Nga, pagkapinag, masabot nimo. Na, way bersikulo. Imong ingnon, masabot nimo. Di man ni maminaw, instruksyon. Ha? Iya pang ingnon, kasi Pedro, obispo, tinood, di kumusupak. Pero si Pedro, nayasawa, si Pedro, nayugangan. Hambog-hambog pa. Kinahanglan nga dunay kadugtungan sa mga apostolis. Unsaon pagkadugtong? Nga si Pedro, dunay asawa, madugtong ng obispo ninyong way asawa. Unsaon na inyo pagdugtong? Ha? May manaog tulay sa Tacloban o tulay sa Samar kay pwedeng madugtong. Pero kanang apostolis, obispo, angkon-angkono ninyo na inyong mga obispo na dugtong. Unsa ang pagkadugtong? Ngawa mo magkaparihas ang obispo sa Biblia na iasawa inyo, ha? Sa mana, dalaga naman. Ulitaho, si Piat Dila. O niya, inyong pang-inon nga nakadugtong mo sa apostolis? Sultihin mong lola! Ayaw lang, me. Atong lola sa una, di ba babasahog Biblia? Kay kung mubasa ko ng Biblia, mabuang. Ah! Buang yun. Unsa man tao ng pagtulon-an na, oy. Tinuod pa na, mabasag Biblia, nga buang, daghan ang buang ron, kay daghan, namasag Bible. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ang mga bersikulo nga gigamit sa akong katbang, maura po'y nagbungkag sa pagtulon-an nga gitudlo sa Romano Katoliko. Gamit-gamit, ani. Una nga, kining akong katbang, mura lang yun in tao ni siya,
og kanang iyang gitayhop ang lusong nga naapay nabilin nga tahop, pagtayhop niya sa lusong, unsay nahitabo, ha? Kamuritsing ang naong. Iyahang bersikulo raman ni akong gigamit. Huwag yun ko magamit huwag akong bersikulo. Kay maulaw ko, ingnon nga. Hoy, unsa man ka? Affirmative o negative side. Ang trabaho sa negative, kanang mga bersikulo iyang gigamit. Mura na akong gigamit. Kita ba mo? Nagamit ko bersikulo na ako? Wala. Debater to eh. Ha? Oh, muna siya. Nakaibalo ko sa roles, sa debate. Mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ano man? Namuti na ni akong buhok, huwag dinibate. Ha? Nagsugod kong dibate, akong buhok. Itong pa. Karon akong buhok, puti na. Pero, kahit maputi na ang buhok ko, makigdibate paghihapon ko nimo. Okay? So muna, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Balik ta, anong bersikulo, iyahang gigamit. Tanahon yun na ito ni. Anong gagamit man in tao ni, oy? Ani mga bersikulo ha? Mateo 9 bersikulo 8. Ito ni tanahon. Basig na nagay pari ani. Na. Mateo 9 at balik ko na kong tanaw. Okay, basig na lipat ko. Okay. 9 bersikulo 8. Ato ning pailuban mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ayawat na lang nga kamong tagaliti, bye-bye liti, bye-bye city, di mo malimot ni Silverio Intruso. Bati kog ngalan Silverio, pero kun ayuhon paglitok, perting nindota, kun inyo kog tawgon, Silverio! Okay? Gikan sa root word, silver. Mo na hinungdan akong buhok kun inyong tanaon, mura nag-silver. Matthew 8, versikulo, ano, Matthew 9, bersikulo 8, may untag nanay pari ani, basahon ako. Sa pagkakita ni ini, sa mga panon sa katawhan, sila nang hadlok, og na nagdaig sa Dios, nga nakahatag sa maong kagahom, ngadto sa mga tao. Uy, last 5 minutes. Wa may pari ani. Mga tao man eh. Kinsa man ay mga tawhana. Uy, mga Hudiyo ne, kay wapay, mga hintil. Nga gi-convince sa Jewish religion ani nga time. Wa man dinhi sa kabasa nga kining gikatubang ni Hesus Kristo dinhi. Na? Membro ni sa Jewish religion, dinhi membro sa Romano Katoliko kay wapay Romano Katoliko sa panahon nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nagministeryo. Ha? Pero gigamit niya. Nganong gigamit niya? Kay nakabasa man siya nga naay pulong gahom. Nya iya dayng gidungagan nga pari na gihatagan og gahom. Wa man ko kabasag pari ani? Otroho na kog basa. Paminawan ninyo naabay pari. Kay mo man ni among tema. Pamatud-an ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko gihatagan ni Hesus Kristo og kagahom. Sa pagpasaylog mga sala, tanaw na to, sa pagkakita ni ini sa mga panon sa katawhan, sila nangahadlok o nanagdaig sa Dios nga nakahatag sa maong kagahom ngadto sa mga tao. Di man ni pare sa Romano Katoliko, wa ni unang-una, wa ni maghisgot og pare sa Katoliko. Ikaduha, ang gikaatubang ni Hesus Kristo ani wala pay mga hintil. Kay ang gikaatubang ni Hesus Kristo aning panahuna ang mga Hudiyo nga nagbantay sa Jewish religion wa pagani ni Christian religion aning a time samot nang way Romano Katoliko ha wa pamangani Christian religion ni ano man panahon pa ni nga sige pang gakumbati ang Jewish religion nga gi paningkamutan ni Hesus Kristo nga iyahang mabungkag kanang maong kasuguan. Okay? So, padayon ta. Wa man gihapon. Arikonokos Marcos 15 bersikulo 16. Ginoo, tabangin ni akong katbang anaa na unta gay. Kuan ani kanang puntos niya. Marcos 15:16. Betan aon na to kung makapuntos bagyo ning akong katbang.
16, verse, okay. Marcos. Okay. Ani ara si Marcos, balikan na kog tan-aw. 15, 16. Atrasa na to. Okay? Aritas 15, versikulo. Last 2 minutes. 16. Okay. Di ara. Og si Jesus, gidala sa mga sundalo. Uy, sundalo man. Unsa ka ni, Philippine Army. Di tingali. Okay. Og si Jesus, gidala sa mga sundalo. Ngadto sa tukaran, sa hawanan, sa palasyo, sa gobernador. Sa laing pagkasulti ang pretoryo. Og ilang gipatapok ang tibuok bando sa kasundaluhan. O baka ni si Masipyat, Marcos man ikong gibasa, Marcos yang gihatag. Sundalo man eh! Ano naabot man siyag pari? O baka ni Masipyat, no? Well, betanaw na ko, basig ako yung Masipyat sa pag-record kay sundalo man ang isigutan diha. Tabangan na to. Basig niyas, kapitulo 16, versikulo 15 tingali. Tanaw na to, nabay pari. Og siya miingon kanila, panglakaw kamos, tibuok kalibutan. Aha. Iwali ninyo ang mayong balita, ngatos tibuok kabuhatan. Pagkapina na to, 16. Ang motoo, og magpabautismo, maluwas. Apan ang di motoo, pagahukman sa silot. Wa man gihapon ni pari ani asa maghagita mangita anig pari pastilan ako gikutasan og may pinangita ani mga bersikulo ha pila na lang ah 30 seconds okay di na lang nako ni basahon galangan lang naman ni so muna mga kaigalaan mga kaigsuonan nahurot lakog basa ang mga bersikulo nga gigamit sa akong kontra pero wa gyud intay nakita nako litra por litra bisag dili pa mo litra ng pare, gisugo, or gihatagan, o kagahom sa pagpasaylog, mga sala. Amay, rapod. Time's up. Okay, dagang salamat, Mr. Silverio, gikan sa Church of Christ. Karon oras na pod alang sa mga pagpangutana, gikan sa affirmative speaker. Atong isuon, Brother Ramon, representing the Roman Catholic. Okay, just minutos. Well, salamat kayo, atong talamdon nga moderator, Brad Nante Gorgonio. Brad Silverio, ang akong una pangutana, akong ipasukad sa imong gipahayag sa Tito Kapitulo 1, versikulo 5, o 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 2. Nga imong gibasa din ha, ang obispo kinahanglan nga bana sa usa ka asawa. O imong gipasabot nga ang mga obispo sa Iglesia Katolika, wa mo haom, kay wa man sila asawa. Ang akong pangutana, ingon ini, absoluto, bagyod ka na siyang requisito sa usa ka obispo nga duna giasawa. Sumala sa Biblia, mabasa na to nga maogyoy gikinahanglan. Doon ay mga requirements. Gusto ka akong basahon o dili? Sa to pa, kanang imong pagtubag atong sabton. Nga alang kanimo absoluto gyud nga gikinahanglan nga ang obispo bana sa usa ka asawa. Dili kay ako lang, maogyoy na'y kondisyon nga naa sa Biblia. Okay. Salamat kayo. Ang sunod na kong pangutana. Diha sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 25, giingon man nga si Kristo obispo sa kalag. Imo ning uyunan o imong supakon? Wala man ta maghisgot ni Kristo. Atong gihisgotan Katoliko. Atong gihisgotan Romano Katoliko. Ayaw na pag naon sa magkamagsagsaag magka ni imong pangutana. Balik ta sa tema. Ang imong gipamatunan mahitungod sa pare nga gihatagag kagahom. Nganong katuma si Kristo atong hisgutan kanang pare nga gihatagag kagahom? Mr. Moderator, I would like to ask your permission to make a to clarify no sa akong question. Klaro man ang pangutana dire mahitungod gyud sa pari. Pamatud-an ko nga ang mga pari sa Romano Katoliko mao gihatagan og gahom ni Hesus Kristo sa pagpasaylo sa mga sala sa tao sumala sa Biblia. So niya dinhi ang dugukan sa ato mga pangutana og sa tubag. Ang akong pangutana, ako ramang gisundan sa gipahayag ni Brad mahitungod sa obispo nga matod niya kinahanglan gyud nga dunay asawa. O nang nangutana ko niya nga si Kristo suma sa 1 Pedro 2:25 obispo man. Kinahanglan tubagon ni Brad Silverio ang pangutana. Kinsa man asawa ni Kristo? Kinsa mang bayhan ang gipakaslan ni Kristo? Ayaw og question na si Kristo, no? Sa mga question, magkaog Diyos. Oy, ang atong gidibatihan, pare, nga matun ni mo, gihatagan o kagahom, nabot na mahinog kang Kristo. Pagbuhat o trong tema, bahitungod ni Kristo, ang atong tema ron, atong tiwason, duwa pagani ka katiwas. Brother Silverio, nga kung, di ba naghisgot ka, mahitungod sa obispo? Ikaw ba yung unang gahisgot? Ako lang ibasa ng imong bersikulo.
ang akong pangutana kinahanglan imong tubagon. Kay miingon ka man nga ang obispo kinahanglan duna gyud usawa. Nya ako manggibasa sa 1 Pedro 2:25 nga si Kristo obispo sa kalag. Kon ang pangutana kinsa mang bihana ang ipakasalan ni Kristo? Wata maghisgot kon kinsay gipakasalan or pakasalan ni Kristo ang atong gidibatihan. Ang obispo pare gihatagag kagahom. Nagamit man kung ka ng bersikulo ha, ikaw ang akong gisundan. Kay imo nang gigamit. Ikaw gahatag unya ako'y. Okay, salamat kayo. Sunod na akong pangutana sa sige. Roma Kapitulo 15, versikulo 16. Roma 15? Si San Pablo miingon nga sa akong pag-alagad sa Mangudiyo, nag-alagad ako kanila ingon nga pare. Sa ito pa si San Pablo pare ang pangutana mao. Matod nimo nga ang mga paring Katoliko wa motukma kay lagi ang imong qualification sa pare kinahanglan nga doon nag-iusawa. Tempa, tempa. Ang pangutana ingon ni ini. Kinsa mang bayhana ang ipakaslan sa ni San Pablo? Paminaw sa. Paminaw sa. Naon sa na mahinoon ang istorya ha? Nigamit man ka na bersikulo, wa nimo gi-discuss. Ang imong bersikulo ganina, mo yakong gi-discuss. Mano magsige magkagdugang panghatag bersikulo. Wa gani ka ka pahaya ka na mga bersikulo. Gamit lang gihapog bersikulo anang wa na to dibatihi. Naon sa may taon ni akong kaatbang. Tabangi, Brad. Tabangi. Mr. Moderator, na-record mo na yung atong debate. Ako na nang nakutlo ka ng Roma 15:16. Wa dire. Pero gisundan lang ako ang iyang pag-ingon. Walang siguro ni mo ma-record, no? Si Piat mga nagkag-record ganyan San Marcos. Mautang ang pangutan na balido. Okay. Ingon man ka nga, ang pare ang Katoliko dili tukma kay way asawa. San Pablo sa Roma 15:16, may angkon man siya nga siya pare sa iyong pag-alagad. Ang pangutan na kinsa mang bayhana ang ipakasala ni San Pablo. Okay. Okay. Sige, tubag ako ng palihog. Ang atong gidibatihan, brother, imong pamatud-an nga ang pare gihatagag kagahom, ikaw ang nagamit anang maong bersikulo, gisundan ta ka, ikaw manggani unta akong balit-ad-balit-arog pangutana, ana, imo na mahinoong kong balihon, ikaw gagamit anang bersikulo, ha? Akong pangutana, sa sige. Sa imong pagtubag, Brad Silverio, amo bang sabton nga di ka makatugan sa ngan sa babaeng ipakasala ni San Pablo? Ang sabas magto, affirmative ako? Nagpamatuod ba ko kinsa ngalan sa asawang Apostol Pablo? Saman, magbuhat na putag lain tima. Kini akong katbang ba? Gasag-saag. Pari ray gisgutan, nangutanag, kinsay asawa, kinsay ngalan sa asawa ni Pablo. Uy, ako may hinuyang pangutanon. Wala magdibati, ana! Ang atong gidibatihan, ikaw gauna-una gamit, nga ang obispo, ang pari, matod pa nimo, imong gigamit ng sulat ni Apostol Pablo. Pagbasa nako, ay, ang obispo din ha, kay ba naman sa usa ka asawa, ikaw gahata ka ng bersikulo ha. Ikaw ang taakong pangutanon, kinsay asawa, anong inyong obispo? Kay ikaw gagamit, ana? Ako na hinoy pangutanon niya, kang Pablo pang asawa? O sa kalibutan ako, muna gingon, malay ko. Okay. Sunod nga pangutana, di ba siya mo? Okay. Sunod nga pangutana, sa akong pagpabarog, sa gikan sa una o ikaduhanan na akong barog, akong kanunay gisubli-subli, nga ang akong pagpamatuod akong gipasukad sa 5 kakadinas pangutana. Ang una nini mao nga si Kristo mipili sa mga apostoles sa makita ang paagi og sila iyang gitugyanan sa iyang misyon og sa gahom pagpasaylog sala. Imo ning uyonan o imong supakon? Kon ang apostoles husto na pero ang akong gisupakan kana mang imong tema. Ang tema nimo wa man ta maghisgot ang apostoles. Husto man ang sa apostoles ang imong gipamatuodan ang pare. Mom, nung sa ka, pari ra, maabot na taga-apostolis. Salamat kayo, Brasil Berio. Abot na po taga-hom-gahom, aniron. Salamat kayo, Brasil Berio, sa imong pag-uyon. Ang sunod na akong pangutana, ikaduhan na akong premis, miingon ko, nga katong gahom nga nadawa sa mga apostol, gibuot ka to ni Kristo ng magpadayon doon sa iglesia, muuyon ka na ng pagkasultiha o imong supakon? Dili, pare! Wahatagi gahom! Muna akong gisupakan. So muuyon ka nga ang maong gahom nga nadawa sa mga apostoles magpadayon diha sa iglesia. Wata magdibatihan ang gahom ha. Ang atong gidebatihan, ang akong gisupakan kay imong pamatudan nga ang pare gihatagan og kagahom ni Jesucristo pagpasaylog sala. Muna akong gisupakan. So klaro nga wa ka musupak ikatulo. Nga gisupak na ko ang pare. Atong sublio na pangutana kay uyon yung supak. Kanang ang ikaduhang pangutana. Nga kanang pag-ingon ba nako nga si Kristo may buot nga kadtong gahom nga nadawat sa mga apostoles gikan ni Kristo nga mao'y kabubuton ni Kristo nga kadtong magpadayon diha sa ang iglesia. Imo nang uyunan o imong supakon? Ang akong gisupak kay mato nimo pare, gihatag gahom.
pamatode ang barig yata gagahom sigbalik-balik anang apostolis di man mo yatong gidibatihan. Okay. Sunod nga pangutana, salamat sa imong tubag. Ang sunod nga pangutana mao nga dili ba usab diha sa balaang kasulatan ato umang makita nga mga apostolis mipili sila mga tao nga mo sunod kanila diha sa ilang misyon o sa ilang buluhaton o kini ilang gihimo pinaagis pagpandong sa mga kamot. Sumala sa mabasa nato sa Buhat 14:23, Buhat kapitulo 13, 1 ngadto sa 3, 1 Timoteo 4:14 ug 1 Timoteo 5:22 ug Tito kapitulo 1 bersikulo 5. Sa pangutana. Sa pangutana. Aminaw ko. Uyon ka ba? Ngaon sa diha sa bagong tugon ato makita nga mga apostoles mipiling mga sumusunod. Og ila ka nang gihimo pinagis pagpandong sa mga kamot. Dili pare, ang akong gisubak imong kag pare gihatag agahom. Naon sa mani? Nganong ka namang wa sa tema mo imong pangutana? Pamatud eh, nga ang pare mo gihatagan og agahom ni Hesus Kristo. Sige pamasangil ang ubang tao. Di man ta mo yun. Wa man ta magdebate ang ubang tao. Ang akong gidebate nimo, akong gisupakan nimo kay ingon ka ang pare gihatagan og agahom. Gipangutana ta kaganina kinsang pareya, wa ka matubag. Gipangutana ta kaganusa tagi, wa ka matubag. Sunod pangutana, kung akong mabasa sa Biblia, nga ang gipandungan sa mga kamot mga pare. Pare sa Romano Katoliko. Sayop kay ning imong pagsupak. Pare sa Romano Katoliko. Mo may imong gipamatudan. Sumalas tima. Pare ba sa Romano Katoliko? Ang imong katungod mo ang pagtubag sa pangutana. Uy, naun sa... pagpangutana. Nangutana naman sana siya, Mr. Nangundisyon ka! Hayahay kay ka. Mangundisyon gani ka. Kondisyon na ita. Ha? Okay. Time's up. Okay. Mo nagkalam. Palakpakan sa nato ato mga debaters karon. Wapatanahuman. Okay, so mga nindot ang mga pangutana, nindot po ang mga tubag. Okay, karon